Tulumanon. Tanda. Warning message. Tanda. Warning message. Isa ng Daily Adventist Church, kung Iglesia Adventista del Septimuria, na nagdala sa lugo sa Tulukan ng Lupa. Yan ining kagabion, mga higala, mga igsoon, magahimo sa pagpalapnag sa mga bulawanon na pulong sa Diyos diha sa balaan ng kasulatan. Busa ayaw pag-iasa ang pagsunod. Kaya din ay pagultuhon na nagkanayon. Makayon sabtin sa isa kabata ang pagkahadlok sa pagulong sa kanito. Apan ang malisod sabtin ko sa kataong na hapon, mahadlok sa pagulong sa kahayag. Unsa man kining kahayag sa balaan ng kasulatan. Salmo Kapitulo 119, versikulo 105 nga nagkanayon. Ang imong pulong mo'y lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong kalagyan. Ug karon kaniya ang inyong ubos nga igsoon. Sama yung pagpaminaw ka natong tanan, mga higala at mga kaisunan. Kami nagpanghinaot nga na kamo sa maayong panglawas, uban ang grasya ni Ginoong Kristo mag-uban ka nato. Sa pagsugod na sa ato nga programa, atong kang tanan sa pag-ampo, mga-ampo na kita. Amahan namo naka sa mga langit, balaan o silibaho na mga Dios, himayag dungog mga pagpasalamat. Ikaw ang Dios nga walay katapusan. Iningtak na Ginoo sa kagayunan nga imong ipahulam na usab kanamo, among gitugyan ang amo nga kagalingon, kaysa among kagalingon o Dios wala mi mahimo wala ikaw. Samtang na usab kami sabwag sa mga binhi sa kamatuoran, ikaw magauna kanamo, magahikap sa mga kasing-kasing, labi na sa mga garbo, kasilag, kasuko. Hawa sa among kinabuhi aron nga imong pulong among masabtan diha sa dakong kasayon. Ikaw magapanalangin Ginoo kini nga ministry. Labi-labi na ni atong mga higugma sa pagsuporta niini. Ikaw padayon nga magabalos kanila bisan o Dios sa mga kawani tagiya niini nga estasyon nga nahimong instrumento sa pagwali sa mayong balita. Palayon na sila pagpanalangin sa kanunay nagpaminaw sa imong mga pulong, ikaw bendisyon kanunay kanila. Kining tanan Ginoo among gitugyan diha kanimo gipasalamatan sa ngalan ug gahom ni Kristo ang among manluluwas. Amen. Sa makausab igsoon mayong pagpaminaw kanatong tanan, welcome ta sa ato nga tulumanon. Ang atong programa, The Last Warning Message Ministry, dino sa ka-program nga gituyod sa pagmugna sa pagbahat kanato sa mga pulong sa Dios gikan sa balaan nga kasulatan. Din kini nga programa higala mudawat usab og mga pangutana. Abot ninyong ipakisayod bahin sa Biblia unsa man ang pundok nga inyong giapilan kung sikta nga gipasakupan. Dili ka na babag mga kaigsunan kay kini nga programa alang kini kanatong tanan, ipagi lang sa pag-text or itawag sa ato nga mga numero or mahimo usab ninyo nga i-comment sa atong Facebook live karon pinagi sa atong Facebook page The Last Warning Message Ministry. O gining takna ay gala sa kagabion. Bakandi ang atong mga numero alang sa inyong mga pangutana. O nagsugod na sabta sa ato nga live pinagi sa Facebook page nato. Welcome ang tanan. O sa dili pa manimbaya sa ato nga mga tigpaminaw, ang atong mga suking tigpaminaw nga dili na namo maisa-isa gyud tanan. Apan pasalamat mi sa kanunay ninyong pagpaminaw, sa inyong nga mga pag-text, sa inyong nga pag-reach out sa atong nga program. Dakong kalipay namo igsuon nga kamo kanunay di ay naghulat sa atong nga program, kanunay di imong nagpaminaw ug kamo malipayon nga makikauban kanato sa matag karon unya sa ato nga programa. Ug salamat kay sa Ginoo niya na nga dunay mga katawhan nga uhaw gutom sa kamatuoran na pinagi sa atong mensahe, pinagi sa atong nga ministry, ato nga mapaabot usab kaninyo ang atong mga nahibaluan bahin sa pulong sa Ginoo aron nga masabtan nato kay wa may laing paagi mga higala nga masabtan nato ang kabubuton sa Dios. Pinaagi ra man gayud sa pagbasa, pagtuon sa mga pulong sa Ginoo. Okay, Hosias 4:6, gilaglag ko ang katawan
tungod sa kakulang sa kahibalo. Aron dili ta malaglag tungod sa kakulang, kinahanglan jud ta kanunay magtuon, kita kanunay magpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Ako itimbaya Dixon, basta dili pa ko malimot ang ato mga kaigsuonan sa ato nga bagong gitukod nga iglesia nga kaganihan nakaatop na gyud didto sa Uwayan, Tangub City. Ug salamat kayo sa atong madasigon nga mga kaigsuonan diha, mga Atis family, mga Susyas, Brother Joel Susyas, kauban sa iyang tibok Panimalay, nga sila gyud din taon igsuon pero ning kamot gyud sila ginahinay sa pagbarug sa atong iglesia. Ug kauban sa ato nga mga district leader, Brother Jomer Mahusay, Brother Yeliel Vertes, Brother Aljo Bakunga, ug sa ato nga mga kaigsuonan nga nagpaluyo kaganiha ni tabang sa ato nga pahina, labi na sa ato ang chairman sa ato nga elders, Brother Uzia Sinol, sa tanan-tanan nga mga kaigsuonan nga nagasuporta sa ato nga gitukod karon nga simbahan ug nanghinaot nga kaluy-an nga sunod nga Sabado puhon makasugod na sila og simba na gyud didto kay pwede naman gito hinay-hinayan bisag wala pay dingding. So ato nang hinay-hinayan ug uban sa tabang sa Ginoo maningkamot nga posible sunod bulan makahimo pud tag krusada diyang dapita makawali ta sa publiko, no? Ingana nga ato nga paningkamutan ug ato nang ipangayo sa Ginoo ug salamat kay sa Dios nga ang ato nga programa, ang atong ministeryo nakaabot dihang dapita tungod kay dunay mga katawhan nga gitawag sa Dios ug sila ning sanong sa awhag sa tawag sa balang espiritu. Bisan sila adunay mga katungdanan, bisan sila adunay mga taas nga panahon nga nakikauban diha sa General Conference apan sila nasabtan nila ang kamatukuran nga ato nga ginsangyaw diri sa programa nato sa radyo. Wala sila nagduha-duha sa pagdawat niini tungod kay kaluwasan ang atong katuyuan. No, muna siya igsoon. Og nanay pipila ka pangutana pero atong ihatag ang panahon aron madunggan po ninyo ang tingog sa atong mga kaubanan basig naa sila gustong ipanimbaya. Una-una to Brother Joel Mano. Bro, panimbaya kung basig na kay gustong itimbaya. Okay, may gabi sa tanano, kutob sa abuton na atong tingog o alang usab sa atong pagpanimbaya diha sa akong itimbaya ang iglesia diha sa Balok Upper Tamuan Church o labi na sa mga Mano family, Ambay family, Gantunis family o labi na sa ang pag-umangkon nga nag sa ulog sa iyang adlaw nga tawhan karon og may gabi kanatong tanan ang Dios pagapanalangin. Okay, Brother Ivan. Brother Tony. Wala na? Sige. Unahon na to igsoon ang pangutana 9721, maayong gabi kaninyo mga pastor. Kinsa may angay sundon ang atong kasing-kasing or ang Biblia nga supak sa atong buot. So nindot nga pangutana no, gikan kang 9721 ang last digit number. Unang pangutana niya, asa man day angay atong sundon? Ang ato ba nga kasing-kasing kay dili ba pwede nga mubuhat ka sa kabutang nga supak sa imong buot? Example, nakagibuhat niya burag sakit dili kamalipayon ba? Lisod gayo. Kana bitawng mga tambag kung magluto daw ka nya dili love nimo ang imong pagluto, mabati daw imong giluto kay dili kinasing-kasing mo na nga bisan sa Biblia ang tambag sa Biblia buhat ang tanan sa kinasing-kasing gayud. So pero ang problema Brother Tony, asa may angay sundon ang imong kasing-kasing o ang Biblia? Kay base ba og ang naa sa imong kasing-kasing supak sa Biblia? Nya ang Biblia nag-ingon ana kunya dili man na mo ina sa imong dughan, dili na mo ina kagamot sa imong kasing-kasing. So asa may subak ay mong sundon kining imong kasing-kasing diin ka malipayon o ang Biblia nya burag di po nimo kalipay kay dili wala tingali ka na ana o supak sa imong buot o layo gyud sa imong dughan pero pulong sa Ginoo. Brother Tony, ikaw una daw patubagon ako bahin anang pangutana. Una-una salamat sa Ginoo no ug sa nindot pud nga pangutana kay nagisgot kini bahin sa atong pag kinabuhi no kay sa atong kasing-kasing ug atong nahuna igsoon dili gid pwede nga mubase ta kay sa atong pagkatao naatay limitado nga mga nahuna no muna nga kung atong basahon ang Matthew City 21 ang
makasulod ra gyud sa langit sa gingharian sa langit kadtong nagtuman sa kabubuton sa Dios, no? Kay kung atong pagbuot may atong tumanon kay mao'y atong gusto, pwede man siya, pero sa gikaingon na ang atong handom nga makasulod ta sa gingharian sa langit ang kabubuton jud sa Dios. Unya wala may lain nga kabubuton sa Dios nga kini man yung tibok kasulatan. Sumala sa 2 Timoteo 3:16 nga ang tibok kasulatan gitugag gikan sa Dios ug may kapuslanan, no? Alang sa pagtudlo, pagbadlong, pagmatuto, sa pagkinabuhi nga matarong. Dinhi gyud ta mo tuo ug atong tumanon ang Biblia tungod kay mao ni ang mo ato gani sulayan pagbasa, Brother Joel. Kung unsa gyud giingon sa Biblia kay mubase ta sa atong kasing-kasing basig mapakyas ta, no? Mo na inana ang atong sabton ug sa 2 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 ngadto sa 17 ato siyang sulayan pagbasa kay ang Biblia man ang atong muhatag sa dakong pagtagad. Sulayan pagbasa 16:17. Ang tibok kasulatan gitugas sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. 17 aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Alang sa tanang maayong buluhaton. Sa tupad diri gyud ta mobasig so, no? Kay sa ato manggong hunahuna mao nang giingon bitaw sa Proverbio kapitulo 16 bersikulo 25 nga adunay dalan daw matarong sa mata sa tao apan ang katapusan niya na kalaglagan. Kay kita nga tao igsoon pwede ta mo buot, pwede ta magbuot, pero sa kaluwasan na igsoon kung magisgot na ta padulog langit o dili kita kaadto sa langit sumala sa giingon ni Ginoong Hesukristo nga ako ang dalan ug ang kamatuoran, walay makaadto sa mahan kundili pinaagi kaniya. Muna nga atong sabton nga kini ding Biblia mao ni ang kumpas na to padulong sa langit. Muna kung magbuot ta sa atong gusto diskalibutan wala ta pugni, pero sa gikaingon ako kung nangandoy kag kaluwasan ug moadtog langit kini yung Biblia atong tuhuan kay mao man ni ang mumatuto sa sa pagkamatarong, no, sa tibok tao, sa atong pagkatao. Mao na nga sa atong gusto kung kalibutan lang pwede nga ang atong kasing-kasing may itong tumanon, pero sa gikaingon nako Mateo 7:21 atong sulayan pagbasa ang akong ipaabot sa atong naminaw nga ang kabubuton jud sa Dios ang makasulod sa langit. Mo na nga atong sulayan pagbasa, Brother Ivan. Dili ang tanan magaingon kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. No to igsoon nga ang Biblia kung ato gyud nga basihan kung gusto tag langit, kung gusto tag kaluwasan, no dili ta mo base sa Biblia o mo to ko ka tubag pastor. Okay, salamat, no. So tinuod na siya mang kaigsuonan nga ginahanglan ang Biblia gyud mo matuman kay ang Biblia mo ipulong sa Ginoo, no. Kay kun sa tuwa manggong kagalingon lagmit ang masayop, no. Kung ang atong kagalingon mo atong saligan, kung atong ang atong bana-bana mo atong tumanon lagmit ang masipyat isip tao. 55:8 sa Isayas, ang inyong unahuna dili mo akong unahuna, ninyo ang inyong laraw mo'y akong laraw. So dili gyud mahitabo nga parehas, pero kung gusto kang magkaparehas isunda ang hunahuna sa Dios, no. Ay numduman nato igsuon kana nga kinaiya nga sundo nato ang atong kagalingon bisag dili mo'y kabubuton sa Dios. Mao biya na ang sala ni Lucifer. Kung imong basahon ang Isaiah chapter 14 sa verse 12, ang plano ni Lucifer, akong basahon nga niha sa English. How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground, which didst weaken the nations? For thou hast said in thine heart, ikaw niingon sa imong kasing-kasing. Unsay giingon ni Lucifer sa iyang kasing-kasing? I will ascend into heaven. Akong mukayab sa langit. I will exalt my throne above the stars of God. I will sit also upon the mount of congregation in the sides of the north. I will ascend above the heights of the cloud. I will be like the Most High. I will, ako.
Pero ang pagampo ang gitudlo ni Kristo, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ingon nga gituban sa langit. Pagbuot sa Ginoo, muna'y pagampo sa mga matarong. Muna igsoon, kung gusto ka mahimong Kristohanon, kung gusto ka mahimong sumusunod ni Kristo, sundon nimo ang kabubuton sa Dios. Pero gusto nimo nga sundon ang imong kagalingon, supak sa imong buot manggod kung sundon nimo ang Biblia, mo na giingon si Kristo nga kung dili ka mupasan sa imong cross, kay kanang cross manggod alantuson manggod but pasabot sobra dili gyud kay kung dili pa na alantuson but pasabot o yun yun ta sa imong buot, no? Ang tusonon man nimo kung dili ka mupasan sa cross ningon si Kristo, dili ka pwede mahimo akong tinunan. Nga na ra gyud mga kaigsuonan. Una nga si Lucifer wala gyud nahimong tinunan sa Ginoo tungod kay iyang kabubuton may matuman. So dili kalikayan kana nga bahin sa imong kinabuhi igsoon niabot ka sa estado nga ana bang nahibalo ka unsay kamatuoran apan ang maong kamatuoran layo sa imong dughan og ang mga faktor niya na posible tungod kay wala ka naanad o baka tungod kay kumutuman pug ka ana kontra nimo imong pamilya, no? Kontra nimo imong dughan na magingana nga kung ikaw mo barog ikaw ra mo isa so dili jud ka kuan ba lahi jud kay unta kay ang imo ang kasing-kasing mo naandan lahi. Muna nga ang imo ang buhaton mga kaigsuonan imong iampo sa Ginoo sama sa pagampo ang salmista David 51 sa Salmo, Ginoo hatagi ako bag-ong kasing-kasing. Nangayo salmista David hugasan mo. Basaha Brother Joel Salmo 51 sa iyang bersikulo 2. Atong sulian gani pagbasa. 51:2. Hugasan mo ako pag-ayo gikan sa akong kasalanan, ug ginluan mo ako gikan sa akong sala. Yes. Buhatan mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing o Dios, ug bag-uha ang usa ka espiritu nga matul-id sa sulod nako. So unsay pagampo ni sa salmista David, atagi kog bag-ong kasing-kasing Ginoo. Kay naay mga bahin sa Biblia nga supak sa akong kasing-kasing asa may sundon. Gusto ka mo adtog langit igsoon, sundon nimo ang Ginoo. Sundon nimo ang Biblia. Gusto po kag imperno, no? Gusto po kag imperno, sundan ang imong kasing-kasing, no? Pero kung ang imong kasing-kasing uyon pud sa kabubuton sa Ginoo mo ni pinakanindot. Mo bitaw ang tambag ni salmista David ay maalam Solomon sa Proverbio makaigsuonan 23:26, anak ko ihatag kanako ang imong kasing-kasing. Palihog ang Brother Tony pagbasa 23:26. Nag-ingon ang pulo. Anak ko, ihatag kanako ang imong kasing-kasing Og ipahimuot sa imong mga mata ang akong mga dalan. so mo ni sa pagampo o hangyo sa Ginoo, anak ko ihatag kanako ang imong kasing-kasing, ipahamuot sa imong mga mata ang akong dalan. Kay naay dalan nga iya sa Dios, dili uyon sa imong dalan, dili gusto sa imong dalan, kay na kay laing gustong dalan nga didto ka malipayon. Kung gusto nimo nga ang Dios mo adjust para sa imo ba, pwede kini na lang Ginoo, no? Kung nga naon na to buhaton nagsuon, basig kita na Ginoo. Muna nga ang tambag ni maalam Solomon, anak ko ihatag kanako ang imong kasing-kasing, ipahamuot sa imong mga mata ang akong dalan. Mana nga ang kabubuton sa Dios na mga bahin sa pag-alagad igsuon nga kanang kung wa nimo naandan iampo sa Ginoo. Pareha nako pastor ba, love kaayo nako ang baboy. Gani ako naning gihalog-halog. Apan sa dihang nakadungog ko ninyo, gibati ko og usab og kabalaka. Unsa may angay kong pagabuhaton pastor? So ang iyang problema da Brother Tony, murag nahigugma na kay siya sa iyang baboy, no? Namo giuban po himuong pet ang baboy, pero kana bang naa na gyud sa iyang naanda na manggod, no? Sa iyang dughan. Igsoon, unang-una, as what I have said earlier, nga dili na bag-o sa tuwa, no? Sa mga tao nga naandan nga kinabuhi, lisod jud, struggle jud kay nila ang pag-alagad sa Ginoo. Bisyo, no? Dili kabiyaan dayon kay burag na higugma na anda na yun. Pagkaon mo naandan nga pagkaon mo burag mao na nay nadak-an nimo ba mo namat-an nimo. Nya lisod kay nga langkato na nakagamot na kaayo sa imong kasing-kasing.
Muna nga para siya lisod kayo kay halog-halog na ganin yang baboy dayon nya nakadungog siya sa wali nga bawal man yang baboy. So mura ba og sakit kay sa iyang buot. Actually, seryoso na nga bahin mga kaigsunan. Pero igsoon, sumala sa among gikaingon na lagi, di na nimo diha masukod mga kaigsunan kon kinsa gyud ang atong unang gihigugma. No? Mga butang ba sa kalibutan ang ato bang isig katao o ang Dios may unahon nato sa atong kinabuhi? Kay giingon ni Kristo, unaha pagpangita ang gingharian sa langit ug ang pagkamatarong kay ang tanang butang igadugang diha kaninyo. So asa man gi unahon nato paghigugma, ang Dios o ang mga butang sa kalibutan? Kay si Kristo pasultion, Matthew 10, Brother Joel, paliyogan ko, si Kristo mismo nag-ingon, bisan pag imong pamilya, no? Basaha gani palihog 10:35, andama po Brother Tony ang Matthew 10:29. Sige daw. 10:25. Sige daw. Kaya miyanay ko sa pagpahimutang sa tao aron makigbingkil siya batok sa iyang amahan, og sa anak nga babae batok sa iyang inahan, og sa binalay batok sa iyang ugangang babae. So, naipanagbingkil. Ngano man, padayon daw pagbasa. Og ang mga kaaway sa tao anaara sa sulod sa iyang kaugalingong panimalay. Mao nga Ang mga mahigugma sa iyang amahan ug inahan labaw pa kanako. Dili takos kanako. og So naibahin igsoon nga usahay sa imong pag-alagad, makontra nimo imong mama, makontra nimo imong papa. Unya, tumano na lang nimo sila. Inay sa Ginoo, ningon si Kristo, kang nahigugma sa iyang amahan ug inahan labaw kay kanako, dili takos kanako. Ang padayon og ang anak ng babae labaw pa kanako. Og ang wala magpas-an sa iyang cross ug wala magsunod kanako, dili takos kanako. So unsa dato? Ang mahigugma sa iyang amahan ug inahan labaw kay kanako, dili takos kanako. O ang mahigugma sa iyang anak nga lalaki kun anak nga babae labaw kanako, dili takos kanako. Og ang wala magpasan sa iyang cross wala magsunod kanako, dili takos kanako. 19:29 Brother Tony, palihog ko pagbasa daw. Muna diha nimo makita makisunan nga ang puunon yun. Pangayuonon yun sa Ginoo. Hangyuonon nimo sa Ginoo nga unta kaluy-an bag-uho ng imong kasing-kasing ang imong pagbati nga ang kabubuton sa Dios imong higugmaon. Basa. Ug ang matag usa nga magbiag mga balay o mga igsoong lalaki o mga igsoong babae o amahan o inahan o mga anak o kayutaan tungod sa akong ngalan magadawat og usa ka gatos kapilo o magapanunod sa kinabuhing dayon. So kung mahitabo pa gani talikdan nimong tanan mo na nga igsuon tingali mo nay naa sa imong dughan, mo nay imong naandan, mo nay imong nahigugma, pero for the sake sa gingharian, for the sake sa Ginoo, no, mo na nga pasananon sigpit nga dalan. Mo na nga wala imong buhaton makigsunan, imong iampo iluhod na nimo sa Ginoo nga higugmaon ka na bang giingon ni Salmista David, nahigugma ako sa pagbuhat sa imong kabubuton, o Diyos ko, ang imong kasuguan mo'y naa sa akong kasing-kasing. Wala ang imong buhaton lang yun makigsunan, basa ka kanunay sa pulong sa Ginoo, magampo ka kanunay sa Ginoo, aron nga mas mailhan nimo ang Ginoo sa imong kinabuhi, mudako ang imong relasyon sa Dios ba, nga moabot sa punto nga self-denial, andam nimo talikdan ang kalibutan tungod og alang sa Ginoo. Ang usa sa rason manggod makaigsunan nganong dili nato madawat bisan pag naay bersikulo nga ato madunggan Brother Tony, tungod kay kana bang dili ta kay ka kumbinsido nga ang Biblia pulong sa Ginoo. Wala kay sa imong buot nga kining nasulat sa Biblia mao ni ang pulong sa Ginoo, mao ni ang gusto sa Ginoo sa akong kinabuhi. Unya dili kay niyo na big deal tungod kay tingali ang imong family dili kay oriented sa Biblia, dili kayo magbasag Biblia, dili kay hinimbahon, nakalitan kay kang ha, naday na sa Biblia, sugod day na sa Ginoo niya, lahi man akong naandan mo na nga, balik ka sa balaang kasulatan, 34:16 Brother Ivan sa Isaias, ang tambag sa Biblia, susiha, basaha, sa basahon ni Yuba, walay usa ni ana nga makulang, ipabasa gyud. Kay kung wala man gud tay basa-basa, wala kay pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, hinungdan layo kay nato ang pulong sa Dios. Pero sa imong pagpaminaw sama sa pagpaminaw ninyo sa nimo sa atong programa makaigsunan, kunya imo pong uklabon sa imong Biblia, i-take note nimo ang mga bersikulo,
ngadto inay-inay nga pamagi imong masabtan og imong dawat ang mga pulong iya sa Dios. Basaha brother, palihog ko brother. Susiya ninyo gikan sa basahon niyo ba? Ug basaha. Walay usa niini nga mawala, walay makulangan sa iyang kauban. Kaya nga akong baba kini nagsugo na og ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila. So siya og basaha ipabasahon jud ta kay kun wala maguntay pulong sa Ginoo malayo na gani ang atong dughan mga kigsunan usa na sa hinungdan nga yano na lang nato nga lapason dili kay ta makonsensya. Pero ang giingon salmista ni Maalam Solomon ang pagkahadlok sa Dios sinugdanan na sa kaalam. Muna nga so ato nga pagbasa kanunay sa pulong sa Ginoo kun makabaton na kag kahadlok. Kana bang kaing ko gugma ra ba ko aning babuya niya hadlok man ko kay pulong ra ba sa Ginoo silutan ra ba ko naa na kay kaalam niya nagsugod na ang kaalam ng iya sa Dios nga dili na kaalam dili sa kalibutan langit no na nga kaalam giyatay sa Dios kanimo. So nga na ang atong tambag, salamat ang Dios magapanalangin. Padayon ta mga kaigsunan gikan kang sa man ni Giselle Padillos. Pastor, may gabi, asa gani to mabasa ang walay tao nga nakakita sa iyang kaugalingong sayo. Salamat mo request kog song tumingin ka sa langit. Ang tao wala nakakita sa iyang kaugalingong. Basahan daw maing balita, Brother Ivan. Salmo 19:12. 19:12 sa Salmo. 19:12. Walay tao nga makita sa kaugalingon niyang sayop. Luwas sa intawon ako o Ginoo sa mga kasipanan nga wala ako hibalui. 19:12. Rosemary Miano ayong gabi pwede mangutana. Sa wala pa si Andrew Libot anang iyang gipasakupan karon unsa di ay nga iglesia na siya nasakop kaniadto. Adtong nagkadebate silang Villaver. Salamat sa pagtubag bro. Ang ato nga pastor na sa una. Ato ana nga pastor ngani usa na sa akong mentor igsoon usa na sa nagtudlo na kog wali sa unang panahon, no? Si Pastor Andrew Libot. Unfortunately, sa mga hinungdan, daghanan nga mga hinungdan, naglahi siya makisunan og iyang gi-organize ang grupo nga Narrowgate, no? Narrowgate, dayon niabot ang panahon nga ang iyang mga pamilya, iyang nadala, iyang amahan, iyang mga igsoon na Narrowgate, dayon ang nahitabo makisunan wala man kay nipatok iyang Narrowgate nga iyang mensahe kanang bahin sa kapistahan, ibalik niya mga festa-festa sa Biblia. Wa man kay ito nipatok ning nag-organize na po siya bago karon pero wala pa ko kabaloon sa ngalan na ng iyang bagong grupo or na rehistro na ba na. Basta kay ang focus na po sa iyang mensahe karon kanina pong sacred name believer. Kining sacred name, no? Ngalan sa Dios. Yahshua, Abaya, mao na po na ang iyang gipadako. Wala na ko kay talagsara kay ko kadungog na po niya kapistahan. Biyaan na po niya ang Narrowgate nga hasta ang iyang mga igsuon niya iyang ginikanan wag kapoy nagukod niya, kapoy nagsuporta, wala nanguyog siya. Nagpabili na lang sa Narrowgate. Dayon siya na po nagngita na po siya mga kaubanan na po anang iyang grupo karon. Ana siya. Pero kanadto kauban gina nato. Salamat Brother Undax. Una na po ang chisme lagi na niya. Balik-balik lagi na niya. Iya daw ta sa yawa. Natubag naman na nato gabi no. Naon sa man ni si Brother Undax. Ay di man mondang. Mayang gabi Pastor Dindo Mawang. Na ako'y pangutana kanang magwali ta ba? Dili ba pwede nga muingon tag amin kung kita muwali? Salamat. I guess wala man problema. Kaya pulong i-amen manggod. Basta gani na sa listahan sa pulong Brother Ivan. Kasi pulong amen. Andama Brother Joel ang 2:41-20. Kung say pulong amen di ay. Okay, usahay ra manggod. Sabi kay nahuman na ba? Pag human sa kanta, human sa wali, mo ingon amen. Mura ba closing na to, pagsulti na to, what ta sabuton sa dilang amen, no? Pero ato lang kay human na naman, mura amen, human. Mura mag pangtuldok na to. Bisag wa ta kasabot, bisag wala ta kadung wala pagkabalo lang nato ngon, amen na dayon ta kay human na. Pero unsa din sabay na lang ba?
wala na to giila. Unsa di kahulugan na atong basahon sa listahan sa pulong ha. Nakarat ang radyo, Pastor. Palihog na ko sa itong mga viewers, mga texters sa radyo. Jimmy Simbaho, nakarat daw ang radyo. Ning balik na. Sige. Badayan. Usa ka pulong nga Hebreo nga nagkahulugan tinuod kini. Ang pulong di ay amen, usa ka Hebrew word nga nagkahulugan og tinuod kini. Muna kung moingon kag amen, wala ay problema kay buot pasabot ang imong giwali, tinuod. Dayon. O hinaot nga matinuod kini. No, hinaot nga matinuod kana, no? Badayan. Mahimo usab nga hubaron tinuod sa tinuuray. Muna kahulugan sa pulong amin matinuod niya ang ubang reliyon bugod murag giabusar na nila. Mo ang uban kinahanglan ta nga magalagad para dili ta mga luwas muna kung dili mo magbago sa inyong kagalingon mga luwas dili gid mo mga luwas. Amen. Mga amin jud di maluwas niya amen. Gusto jud ka nga di maluwas. Magkana mga born again. Hallelujah. Amen. Prosper. Amen. Unsa to mga amen? Gusto ka nga dili ang mga luwas ng mga tao nang amin magkadihag. Kung dili mo magbago sa inyong binuhatan, dili mo mawala sa inyong pagkabayot, pag-inom-inom, dili yun mo maluwas pagbalik. Amen. Gusto ko tayo maluwas ng mga tao na kaya mag-amin-amin manoon na ng negatibo nga statement. Kung walang amin nga niya, mga lagad taigson aron nga mga luwas ta. Amen. O kana amen matinuod unta nga maluwas. Pero kung ngayon negatibo gani ngayon di kita maluwas ani. Amen. Di kita maluwas. Amen. Unsa naman na patakan ng tag amen. Kaya ang uban giabusar na nila. Hallelujah. Paspas. Praise God. Amen. Wala lang nila sabda nga ang pulong amen mahinaot tinuod ka na mahinaot unta na may tabo. Ana man god. 2 Corinto 1:20 atong sa numbers. Kaya ang tanang mga saad sa Dios mga himong oo diha kaniya. Mao kanay hinungdan ngano nga kita nagalitok sa pulong amin pinagi kaniya alang sa imaya sa Dios. So mo nay purpose, mo day hinungdan ngano moingon tag amin kay matinuod. Muna nga usahay igsoon makabantay ko sa uban ba. Taka mag amin no. Ano wala lang. Pero bantayanan igsoon kay base unya og naibitag giingon nga be careful what you wish for. Pag amping po nun sa imong giwish kay base unya di na mo 4911 pariha nako pastor ba. Amo naman kung nabasa ganiya no. 4911 po. Amo na to. Natubag na to nga. Pastor ming gabi na ako ipangutana asa ka mo tuo sa makita o dili makita. Ang pulong pagtuo manggod igsoon, ang kalibutan to see is to believe. Dili gyud ka angay tuhuan kung wala kay makita, no? Munang to see is to believe, muna gyud na ang realidad. Pero sa Biblia pag ingon og pagtuo, basaha Brother Tony palihog sa kining sani? Hebreano 11:1. Karon ang pagtuo mao ang pagsalig kanato sa mga buta nga atong ginapaabot o ang pagpahimatuod sa pagkanaa sa mga buta nga dili nato makita. So mo nay pagtuo, mo nay faith di ay ang atong pagsalig paglaom sa buta nga dili makita. Muna sa example ang Ginoo, utak kita sa Ginoo. Wa ta kabalo unsay color siyang mata, unsay color siyang buhok, unsa ayang gitas, unsay color siyang panit, pero nito utang na siya. Mo bitaw nga sa panahon ni Kristo naay nakakita niya, pero wa po ning tuo. Unang kita makisuon ningon si Kristo 20:29 sa Juan Brother Tony Ivan nga bulahan o dalaygon kamo kung nagtuo mo bisag wala ka kita, no? Kay daghan nakakita ni Kristo sa unang panahon sa mata sa mata. Nakita nila si Kristo nga eyewitness jud nga nakita nila gibanha ang patay giayong masakiton pero wala pa gapon sila pagtuo. Munang si Kristo ningon nga dalaygon kamo kadtong wala man nagpakakita pero nagtuo. Basaha gani. Og si Jesus miingon kaniya, mituo ba ikaw tungod kay nakita mo ako? Dalaygon kadtong wala man nagpakita ngani na nagpanuo. So mo nay nakapabulahan kanato makaisunan bisag wala ta kakita mintuo ta. Muna asay tuhuan nato
ang pagtuo igsoon pagsalig na sa butang nga dili makita. Muna ang pag-alagad sa Ginoo igsoon bisan tuod og wala ta kakita niya, wala ta ka saksi sa iyang pag-anhi, pero ning tuo ta og nianang bahina makisunan nagkinabuhi ta. Muna ang giingon sa 2 Corintios 5 bersikulo 7 nga ang ato nga pag-alagad makisunan pinasikad sa pagtuo dili pinaagi sa atong makita. Basaha Brother Joel 5:7 sa 2 Corinto. Atong basahon ang giingon ni Apostol Pablo makisunan sa unsang paagitan nagkinabuhi isip Kristo kanon. 2 Corinto 5 bersikulo 7. Matod pa kay kita nagakinabuhi man pinagi sa pagtuo, dili pinagi sa atong makita. So igsuon mo na ang pag-alagad, no? Muna ang pangutana, asa ka mo tuo brad sa makita o dili makita? Bisan pag dili na makita kinahanglan nimong tuhuan kay ingana ang pag-alagad. Nga we walk by faith not by sight. Kay ang pagtuo di ay pagsalig paglaom sa butang nga wala nimo nakita. Salamat, ang Dios magapanalangin. 6007. Pastor, mahusay na alang ko'y pangutana. Di ba na may teksto sa Biblia nga nagkanayon bisan unsa ang imong buhaton kung walay gugma, walay kapuslanan. Sa ato pa importante jud ang gugma. Ang akong pangutana bisan unsa ang imong reliyon kung ang imong pagsimba sa Dios kinasing-kasing o adunay gugma, maluwas ba gihapon ka, tama ba? From Larry Al-Quran. So ang iya ay soon kinahanglan magyud na igugma. No, kay importante gyud daw kay kung walay gugma, walay kapuslanan. Mo na giingon ni Pablo nga kung bisan pag makawali ko o makabalo kag pinulungan sa manulunda, bisan pag ihatag na ko kung lawas, sunugon, bisan pa og makadasig ko sa mga nangaluya, bisan pag unsa nga akong buhaton kung wala ko'y gugma, wala ko'y kapuslanan. Mo na iyang giingon. Pero sa imong giingon, nan karon brother, kung unsa imong reliyon, imong pagsimba, kinasing-kasing na nimo buhaton, maluwas ba gapon ka bisag lahi imong reliyon? Ang pagkaluwas makigsunan dili magbase kung unsay naa sa imong dugan. Ang gibasihan sa kaluwasan makigsunan kung gituman ba nimo ang kabubuton sa Dios. Dili magbase ang Ginoo nga heartily ba ni imong gibuhat? Kinasing-kasing ba ang imong gibuhat? Dili ang yawa biya kinasing-kasing gyud po biya ang pagbinuang sa yawa. No, naninood pud ba gyud siya og laglag nato. Nabaya uban nga kinasing-kasing lang sila nga nagbuhat sa sayop. No? Muna nga dili gyud pwede nga saligan ang kasing-kasing makigsunan. Although ang tahangyo sa Ginoo nga higugmaon nimo siya sa kinasing-kasing gayon. Pero dili pwede nga tumanon ang kasing-kasing og isalikway na ang Dios. Brother, bisag unsa reliyon, importante kinasing-kasing dili gina mahimo. Kay kung moingon ta nga bisag unsa lang basta kay kinasing-kasing sa ubang nasod, Brother Tony, ang ilang gisimba kay ilaga. Ang ilang gisimba kay bitin. Dito sa India, ang ilang gisimba baka. No? Ilipante. Unggoy. Unya, okay ra na sa Ginoo, basta bahalag yukbu-yukbuan nimo ng mga rebulto. Okay ra na sa Ginoo bisag simbahon nimo ang bato, basta kinasing-kasing lang. No, mao ta ningon sa Apostol Pablo sa Roma 10:1 ngadto sa 3, naghangyo ako sa Ginoo akong pagampo nga maluwas unta ning mga tawhana kay saksi ako nga sila mainiton sa ilang pag-alagad. Mainiton sila sa ilang pagtuo. Ug pasabot kinasing-kasing ang ilang pagtuo, Brother Ivan. Pero ang ilang pag-alagad wala nagsukad sa kabubuton sa Dios. Walang tama na lang sa pag-ampo si Pablo nga maluwas sige po unta kay kita ba ko nga sincero kay ning mga tawhana. 10:1 ngadto sa 3. Mga igsuon, ang tinguha sa akong kasing-kasing ug ang akong pag-ampo ngadto sa Dios alang kanila mao nga mga luwas unta sila. Kay saksi ako nila nga sila adunay kasibot alang sa Dios apan kini mo ay kasibot nga wala duyugi sa kaybalo. So na ay kinasing-kasing yun. Sincero sila. Na ay uban, Brother Tony, nga grabe kay sila mo support. Grabe sila ka giver. Grabe kay sila og sacrifice tungod og alang sa Ginoo. Grabe kay sila paghago sa pag kung kinasing-kasing ilang gibuhat. Magtan-aw bitaw ko anang during bitaw anang mga practice sa uban sama sa itong manghigalang Katoliko nga kanang Black Nazarene. Nga bahalag tamak-tamakan pa na sila diha. Hala, mukabot yun sila.
magguot na magmaayo, mga lumos pa ng uban diha, mukabot yun kay grabe ka pagtuo. No? Grabe kay sila gihimo tungod og alang sigon, pero ningon salmista si Apostol Pablo mo ipagampo sa kong kasing-kasing nga maluwas unta ning mga tawhana kay saksi ako nga sila adunay kasibot. Apan unsay problema sa ilang sincero nga pag-alagad, Brother Ivan, padayon daw? Okay, wala man sila hibang Atras ganito. Saksi ako. Kay saksi ako nila nga sila adunay kasibot alang sa Dios. Apan kini mo ay kasibot nga wala duyugi sa kahibalo. So naay kasing-kasing, pero walay kahibalo kay wala may pakialam kung unsay giingon sa pulong sa Ginoo. Wala may pakialam unsay giingon sa Biblia basta kay naa sa akong dughan. Boy kinasing-kasing. Yan ingon si Pablo, saksi ako nga sila adunay kasibot apan ang ilang kasibot wala duyugi sa kahibalo. Ngano man nga wala duyugi sa kahibalo, Brother Ivan? Basaha daw pagpadayon. Okay, wala man sila ibang kaagan may tungod sa pagkamatarong nagikan sa Dios o nagapaningkamot sa paghimo sa ilang gagalingong pagkamatarong. So unsa daw igsoon kay wala sila kahibalo. Wala kabalo, wala gi Bible studyhan, wala sila kadungog, ang ilang mga leader sa reliyon wala pod gitugan ang kamatuoran. So ang ilang gihimo gibuhat nila ang unsa ray gihungit sa ilang mga leader sila o gibuhat nila sa kinasing-kasing. Nganingan si Pablo nga saksi ako nga may niton sila apan ang ilang pag-alagad wala diyugig kahibalo kay wala man sila nasayod sa kahibalong kabubuton nga pagkamatarong nga iya sa Dios og nagbuhat na lang sila sa ilang kaugalingong pagkamatarong. Magbana-bana ba? Mag-imo-imo lang tag kaugalingon natong standard nga importante nga naatay Ginoo, importante wa kay gitamakan nga tao, importante Ginoo ang imong simba, wala nay problema sa Ginoo. Basta kinasing-kasing. Kay tubagon na sa Ginoo. Magbuhat tag kaugalingon natong buho. Magbubuhat tag kaugalingon natong dalan ang ato nga i-comfort ang atong kasing-kasing ba atong i-justify ang atong mga mali kay okay ra tingali ni. Wala na Biblia. Muna nga niingon ang Biblia, Osias 4:6, gilaglag ko ang akong katawhan tungod sa kakulang sa kahibalo. No? Gisalikway nila ang kahibalo. Muna nakapait diha. Kung naa na gyud unta ang kahibalo, naunta ang oportunidad sa pagkahibalo sa kamatuoran nga imong balibaran. Okay ra gyud unta nga sa pagbalik sa Ginoo moingon ka Ginoo. Wa mo ko kabalo Ginoo. Wala may nagwali na ako. Namatay na lang jud ko. Wala ako kabaluan ang kamatuoran. So buraba og kung ako'y Ginoo, buraba og madala panigsabot ni nga kaso kay wa man di ka kabalo. Pero kung naa na sa imong atubangan gihatag sa Dios, naa sa imong kamot ang pagtuman sa imong kabubuton niya imong balibaran kay dili nimo kinasing-kasing o dayo sa imong dughan. Na manubag na ka sa Ginoo na, no? Dako na nang tulubagon. Gawas kun inosente ka kay niingon ang buhat ano sana? Sana kay dili siya manumbaling sa panahon sa imong pagkaburong. Sa panahon sa imong pagka-ignorante dili niya tagdon. Okay ra gyud na kung ignorante ka. Pero kung nahibalo na kag unsay kamatuoran pero dili lang gyapon ka kay dili supak sa imong dughan kay basig maguba ang relasyon sa makigsuonan, basig masuko ang atong pamilya o unsa baka nga mga rason nga dili nimo madawat ang kamatuoran. O nagiingon nga na tay mahimo ana kay kamo kita nagi magsabot sa Ginoo ana. Kaya ang Ginoo way nagkulang nato magihatagan tag oportunidad nga mahibalo sa iyang kabubuton. Maayong gabi pastor, patimbaya lang ko sa akong mama dira sa Kabuhi nga naminaw nimo. Kanunay yun ang naminaw silang tating diha no. Ate Cheryl Tating no. Sa mga Anshu family, Pipito family, Cuevas family, Pikit-Pikit, tanan-tanan na itong mga kaisunan diha, Brother Novelito. Kanunay na sila, kabalo yun ta anak nga, kanunay na silang nagsunod sa itong programa. Wala nga, pasensya dyan guys sa itong mga kaisunan. Talagsa na lang kita makagrit, kaya atong i-prioridad ang pagwali sa pulong sa Ginoo na lang no? So, nagtuo ko nga makasabot po na, no? Sila, salamat kayo mga Lambuhon family, Binuya family. Salamat kay sa Ginoo sa kanunay ninyong pakigkauban sa itong programa. Sa matag iglesia sa ato nga region, Western Mindanao region, nagtuo ko nga kanunay naara mo diha, no? Aware ko ana magsuonan og naka-appreciate kay ko niana nga
kanunay mong nagsuporta sa atong nga program, pinagi sa pag-share, kinang ninyong ipanabi sa uban, o pinagi ni ana makisuon na naka-suporta ta sa bulaton sa Ginoo. Mayong gabi, greet lang nako akong ginikanan diha sa Baloksayan from John Mano. Mga igsuon pag umangkon, especially ni Ivan J. nga nag-birthday. Happy birthday, Van. Inaot nga na kanunay sa mayong panglawas uban sa tibuok pamilya. Salamat sa pagbasa, request og kanta birthday song. Nora Gambi Lorono, good evening, Pastor Dong. Good, mayong gabi ipod de. Kumusta? Ang Diyos magpanalangin. Okay, padayon ta mga kaigsuonan, no? Pastor, palihog daw explain Mateo 16:18. Pasada, Brother Tony, lihog ko. Mateo 16:18. Andre, og sultihan ko ikaw, nga ikaw mao si Pedro. Og sa ibabaw niining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia, ug ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. So nagisgot diha igsoon nga si Kristo tukuron niya ang iglesia. Nga bisan ang kamatayon dili makabuntog. So wala man gisaysay unsa na nga unsay gipangutana diha unsa gyud anang bahina, pero ang atong ikasulti lang ana nga bersikulo nga tinuod nagisgot si Kristo og iglesia nga iyang tukuron igsoon, og ang mong iglesia unang-una wala na nganli, no? Wala na nganli unsa nang iglesia. Unang ang tao na lang gyud sa matag relihiyon mo nagbanabana ang ngalan tingala na iglesia ni Kristo, kay si Kristo man yun, tindahan ni kuan kay kang kuan man, no? Muna nga kung kinsang tawhana nagtukod si Kristo na lang sa Dios man na iglesia sa Dios. Bisag unsa na lang ngalan makisunan, kay sa Biblia magud wala nganli unsay ngalan sa mong simbahan. O dili na basihan ang ngalan kay daghan kay ngalan nga pwede nato mabasa sa Biblia. So unsa man gyud na nga simbahan, brother? Ang maong simbahan igsoon mao na ang gitawag og early Christian, no? Ang first century nga Kristiyano nga 1126 sa buhat nga ang mga tinun-an gitawag silag mga Kristohanon. Natungod sa ilang pagka-Kristohanon makisunan kita ni konekta ta nila. Sa unsa paagi ni konektar ta? Pinagi sa pulong sa Ginoo. Unang nianang bahina ning sunod ta. Kay dili ta pwede mo angkon nga kita ang gitukod ni Kristo, kay wala man ta panahon ni Kristo. Ang ato makisunan ning sumpay ta. Kita ang ning padayon. Kana bang giingon sa pinadayag 12:17 nga ang kaliwat sa babae, ang babae mo ang iglesia man na Efesos 5:23. Ang iglesia babae na. Minyaningon ang pinadayag 12:17 nga adunay kaliwat sa babae nga gigukod sa dragon o gawayon niya. So kita na ang kaliwat, kita ang niangkon nga remnant, kita ang salin sa mga katawhan sa Dios nga nahibilin sa mga pagpanglutos, kay giusig man, gilutos man ang unang mga Kristohanon, gipamatay sila sumala sa Hebrehanon 11:35 ngadto sa 37, gipanagabas sila, gipamunggutan og ulo, gipakaon sa mananap, gipanitan nga buhi tungod sa ilang paglaban sa kamatuoran. Apan adunay salin sa matag gigayon, adunay tawgon ang Dios nga katawhan nga hangtod karon nagpadayon ta sa pagdala sa maong kamatuoran tungod kay nasayod ta nga mao'y paagi aron ta maiya ni Kristo 7:17 sa 1 nga mailhan ninyo sila pinaagi sa ilang mensahe. Galacia 1:8 ug 7 nga ningon si Pablo, bisan pag kami kun manulunda sa langit, kung adunay mo anha kaninyo nga magwalig, lahi na sa among giwali, ipatunglo siya. So ang pasidaan jud nilang Pablo ang giwali. Dili magbase unsa kanindot na nga simbahan, unsa kadaghan ang membro diha, di magbase kon unsa na kanindot sa karatula. Ang basihan makisuunan kon ang mensahe iya ba gitudlo ba iya sa Ginoo, pulong sa Ginoo. Mao gina ang pinaka paagi makisuunan aron matultulan nato ang kamatuoran. Nga na iso na nga to ikasulti sa maong bersikulo. Kay kaning bersikulo gas-gas na kini, daghan kay mo gamit ani matag reliyon ang kundi kami na. Kinsa ni daghan kay mo patas kami. Sayon kay pag-claim, lahi ang claim, lahi ang proof. So sayon ra kayo mo angkon ang pagprobe mo oy lisod. Dili ta pwede mo angkon nga kita na. Ang atong gibuhat makisunan ning sumpay ta
sa maong gitukod. Kanang giingon sa Roma 11 nga dunay paras unya gisumpay lang ba. So isip gisumpay lang nga sanga dili puta magpagarbo kay kun wala dili maluoy ang Ginoo mo sugnod sa pure nga sanga dili puta kaluyan kung magpagarbo ta. So mo na atong tubag igsuon sa maong pangutana kung na kay follow up makigsuonan pwede nimo ipaabot sa ato nga program kay uban sa tabang si Ginoo ato nang hatagan og pagtagad. So padayon ta mga igala no. Unang ka-importante, diha nimo ka-importante nga masabtan nato ang pulong sa Ginoo. Good evening sa tanan ninyo Pastor Dong, sa mga kayuhan pastor, labi na sa mga tambag ug sa mga advice. Father Angleto Bazanyes. Kana gyud bro, no? Patambag gyud kay para nga diha sa mga talambagan, diha ta mo improve. So padayon ta mga kaigsuonan. Okay. So muna na iskutan na natubag na nako no. Muna siya mga kaigsuonan nga importante jud kay nga masabdan no. Kini bang mahibaluta sa kamatuoran sa pulong sa Ginoo. Wala mi nagpatuo diri nga taas ni gyud mi kahibalo. Nahibalo gyud mi sa tanan. Pero ang ato mga kaigsuonan nga kon masabtan nato nga nay mga butang nga wala gitug-an sa ato ang mga leader. Unya nindunggan ninyo sa nato sa atong programa nya basahon ninyo ning Biblia tinuod. Unta dili nato balibaran ang pulong sa Ginoo kay ni anang pagiha gitawag ta sa Dios sa usa ka pinasahi nga pagtuman sa iyang mga kabubuton. Mo gina ang pinaka-importante. Salamat sa mga nag-share, Brother Ricardo Lizel Francisco, Raymond Lupis Sahor, Daisy Jean Pipito, Jimmy Simbahon, Nora Gambi Lorono, Victor Nakinis Murato, Margie Bulawan Manos, Rosemary Miano, Alexis Gunumunda, Junicio Respesto, Alexis RSP. Okay, di na ako mabasa ang 40 plus pa ka mga nag-share. Pero salamat yapon sa inyo ang kanunay pag-share sa atong live aron nga daghan pang mapabutan sa ato ang ministry sa social media mga kaigsuonan. So, ingana mga kaigsuonan, kung na pa mo'y pangutana, hala, makanti ang ato mga numero. Pwede ninyo i-comment sa ato nga comment section. So, padayon tayo gala ha. Sa atong pagpadayon, hisgus-gut tagamay katong pangutana kaganihang na balik-balik gani ang punto. Hining bang kontra nimo ang imong dughan, no? Mo bitaw sa panahon ni Kristo, Brother Joel, sa Juan 12:40, ang ilang gibuhat makigsuonan kay nas dunggan nila ang mensahe ni Kristo ug dili man supak man silang buot. Ang ilang gibuhat sa uban, ang sikreto sa uban nga ilang gibutan ang ilang mata. Ilang gipagahi ang ilang kasing-kasing asang basahon sa gani ha. 12:40. Iyang gibutaan ang ilang mga mata o gipagahi ang ilang kasing-kasing aron dili sila makakita pinagi sa ilang mga mata ni makasabot pinagi silang kasing-kasing ni managpamali kanako aron pagayuhon ko sila. So naagid na nga sirad-an ba mo na nakapait kay suon kon sirad-an na nato ang kasing-kasing nato. Mateo 13:15 pod. Sige daw, Brother Ivan. Mateo 13:15. Kay nahabol ang kasing-kasing nining mga tawhana, ug ang ilang mga dalunggan magalisod sa pagkabati, ug ang ilang mga mata ginapiyong nila. Sa kahadlok nga tingali unyag makita sila pinagi sa ilang mga mata, ug makabati sila pinagi sa ilang mga dalunggan, ug makasabot sila pinagi sa ilang kasing-kasing, ug managbalik sila kanako aron ayuhon ko sila. So naagid po yung mga tao no? Nga ilang nahabol na ang ilang kasing-kasing. Ang ilang dalunggan lisod na pagkabati. Ang ilang mga mata ilang ipiyong munang uban Panginoon. Ala sakita sa wali palunga radyo. No? Kay kahadlok sila nga basig makakita sila. Sa diha makadungog sila basig makasabot sila. Nga mobalik unya sila sa Ginoo. Una nga sa 16 Brother Ivan ingon si Kristo. Apan bulahan gayud ang inyong mga mata kay makita man kini. O ang inyong mga dalunggan kay makabati man kini. So bulahan jud ang mata nga makakita. O ang dalunggan nga makabati. Kay dili tanang dalunggan makabati. Dili tanang mga mata makakita.
kay nay uban magpabuta-buta. Mo bitaw giingon, mo na ilisod pukawon Brad Tony kanang magpatulog-tulog. No? Mas maayo pa nang nakatulog kay pagpukaw nimo nakamata dayon. Pero mata gani, lisod gina pukawon bisan pag sabligan nimo nagtubig. Di gina mo lihok. Mo na nga bulahan. No? Ang mata nga makakita. 6497 sa ato pa ang tanang reliyon tag-antag-an ra di ay pastor. Wa po ko nang ingon nga tag-antagan. Ang uban ang nahitabo manggod sa reliyon nag-ihay og pilig ngalan. Kay natural gid pod kinaamay SEC, kinaamay Securities and Exchange Commission nga iparehistro ang imo ang grupo. Og sa pagparehistro makigsunan dili ang pwede nga nakikaparehas mo nang nag-ihay ra og pili og ngalan mo na nga napoy gibasihan nga mga teksto sa Biblia nga mo ni nga ngalan. Pero mali mga kaigsunan kung moingon ka nga kami ang tinuod sumala ani ngalan sa among reliyon. Kay daghan kaayo na no, ingon og Church of Christ, Iglesia ni Cristo. Dili ra man kanang Iglesia ni Cristo ni Manalo ang Iglesia ni Cristo na may daghanan kay reliyon nga Church of Christ gihapon sila. So sa ngalan dili gina pwede basihan. No, wa pud mi niingon igsuon nga kami ra gud puy maluwas. Wa pud mi nagdinalo anang kaluwasan. Ang amo lang gitudlo namo sa inyo unsay kamatuoran, unsay pulong sa Ginoo, unsay pamaagi nga giingon sa Biblia aron ta mga luwas. Pero bahin sa kaluwasan dili na namo katungod ang paghukom kang bisang kinsa o pagpakanaog sa hukom nga kami ra gud ang maluwas. Ang amo makisunan nga mga luwas unta tatanan. No? Pinaagi sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Kay kung dili po nato tumanon ang kabubuton sa Dios kay ato adyong kabubuton may matuman, lisod kaayo, no? Lisod kaayo nga dalon kag langit, no? Dalon ka sa Ginoo sa langit dayon ang imo ang kasing-kasing layo sa iya. No? Gusto man si Ginoo nga ihatag sa iya ang imong kasing-kasing. Kung gusto tang mosunod kang Kristo kinahanglan pas-anon man nato ang atong cross. Kinahanglan dawaton man nato siya. Kinahanglan sundon man nato ang iyang mga kasuguan. Kinahanglan man nato nga tumanon ang iyang kabubuton. Kay dili ang tanan. 7:21 sa Mateo. Dili ang tanan nga nagingon kanako Ginoo Ginoon makasulod sa gingharian sa langit. Kadto lamang mutuman sa kabubuton sa akong amahan. Wala gyud ingon diha. Ang maluwas kadto rang mutuman sa ilang gusto. Magtuman. Kay mga kabataan gani sa pamilya lang gani ha. Example sa pamilya lang gani. Kung ang mga bata magtuman silang gusto, lisod jud kayo. No? Patumanan ang mga bata silang gusto. Gusto ko na. Grasya gid ang pamilya, hurot yung kwarta. No? Patumanan ang bata nga wala pa kaayo na hibaluan. Daghan kay nagpangayoon. Mo nga dili gid pwede nga matuman ang kabubuton sa tao. Mo nang sa atubangan sa Dios makigsunan ang Dios perfecto. Perfecto siya makigsuunan og kung ang iyang kabubuton may matuman success jud. Sure jud ta nga langit ta. Pero ang ato ang standard o ang ato nga kabubuton may tumanon apiki kina. 64:5 sa Isaias ang atong pagkamatarong daw trapo sa may balita. Basada ba Joel? Nakay may balita da. Sige daw. Basahon nato. Kining atong pinakabuutan makaluwas na kahani nato atubangan si Ginoo pwede na kay makapasar na kahani atubangan si Ginoo kining atong pinakamaayo 64:6 sa Isaias atong pasultio ng Biblia diha. Sama kami sa taong hugaw ug ang among matarong buhat sama lamang sa ugong pahiran nangalaya kami daw dahon ug ang among pagkadawtan daw hangin nga mipadpad kanamo. So unsa daw ang pagkamatarong ni Isaias dingon siya daw trapo nga hugaw pahiran, no? Mo na pagkamatarong nga iya sa tao. Mo na nga dili gyud pwede nga basihan nato ang atong dughan. Dili pwede nato basihan ang atong kabubuton. 25:5 sa Job, Brother Ivan, ningon diha si Patriarka Job nga ang kahayag dinhi sa kalibutan kangit-ngit pa na sa mata sa Ginoo. Dili gyud na siya perfecto. Basada gani. 25:5. Aniya karon bisan ang bulan walay kadan-ag ug ang kabituunan dili putli sa iyang mga mata. So ang klaro kayo no. Dili gyud makapasar ang pagkamatarong nga iya sa kalibutan. Dili gyud maputli. Dili gyud tao trapo. Daw hugaw nga pahiran. Mo nang kamatuoran ni soon nga
dili gyud pwede nato tumanon. Giingon na ni Brother Tony kaganiha, nga giingon ang Biblia, adunay dalan nga daw matarong sa mata sa tao. Pero ang katapusan niya na dalan sa kalaglagan. Muna nga, kung kabubuto nato makisunan, lagmit magutang masayop. Lagmit ang masayop isuan. Para dili ta masayop, ang kabubuton sa Dios mo pinaka-the best natong tumanon. Kay lahi ang iyang unahuna, lahi ang atong unahuna. Muna nga si Salmista David, gitawag siya tao nga may kasing-kasing sama sa Dios. Kaya ang iyang pangayo igsoon, Ginoo hatagi kog bag-ong kasing-kasing. Mo iyang pangayo sa Ginoo. 9721, Pastor, aha sa may tuhuan ang bag-ong tugon or daan tugon. Matod pa nila ang daang tugon daw wala pa si Jesus nagpakatao ni Maria. So asa may angay tuhuan? Badayban. Sa may angay tuhuan kining bag-ong tugon o daang tugon? Ako nga tubagan ng atong tanan, no? Angay na itong atuuhan, kaning tibuok nga Biblia. Dili na to pilion kung na daan ba bagong atugon ba ni. Kaya nag-ingon man ng balang kasulatan nga kining basahon gituga kini alang sa pagpanudlo, alang sa pagmatuto, sa pagpanulid. Sana sa 2 Timoteo. 2 Timoteo versikulo 16. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kipuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahimpit, masinangkapan alang sa kanang maayong buluhaton. So wala nag-ingon diri suno nga bagong tugon lang ang bagong tugon lang ang kasulatan nya moong magpanudlo, magpamadlong kundi ang tibuok nga kasulatan jud giingon suon. So sa butana daang tugon o bagong tugon angay nato nga tumanon. Okay, salamat, no? Brother Tony, nakigusto idugang word? Asa may tuhuan daw? Ang daang tugon, no? Ang may balita ang King James. Dili. Bagong tugon ba o daang tugon? Bagong tugon. Dili. Okay, bahin sa ako ikadungag kay kini mangguna sa uban kay daga karon mga reliyon pag maaga ni mabasa sa daang tugon nga supalpal ang ilang mga doktrina, moingon dayon nga wala naman na panahon pa ng Moises, no? Nya kung naay mga bersikulo nga mahaom sa ilang doktrina, wala ingon nga daang tugon pa na, no? Kaysa mga uban na to nga gipangutana ato miagi sa gabi ba to nga ang pagsayaw labi na kining mga gitawag og born again, mga Assembly of God, naagi na kumbo-kumbo. Kaya naas lagi basihan dito sa Salmo. Nya daang tugon ng Salmo. Unya kung magisgot ta og pagkaon, daang tugon na, wala na. No, makalibog ba? Dapat dito na silang balita. Unya isigutan ang panahon ng Noe, mga sugilanon, Biblia nga daang tugon ug magwali pod. Muna nga kung atong bantayan igsoon kining mga magtutudlo, wala mo kabantay igsoon nga lipat-lipat ang pagtudlo, no? Kay kung moingon mo gutag wala na kay daang tugon, dapat wala na gyud na. Di na nasigutan, dili na nagamiton. Nya kay nganong gamiton man? Ngano man? Kay ang tibuok kasulatan gitugag gikan sa Dios. Walay pagasayloan. Sumala sa pinadayag 12, 28 bersikulo 18 at 19 nga walay pagasayloan ang tibuok. Bisan usa ka kuan ni tulpo kukudlit sumala sa 5:17-18 sa Mateo, no? Kung atong tun-an pag ayong Biblia, dili gyud siya pwede magbuot-buot kay ang sa unang Pedro 2 Pedro kapitulo 1 bersikulo 21, wala gay mga propesya, wala mga ato ganin sila yung pagbasa kay usay mo ang tao mingon nga kining Biblia bro hinimo ra man tao, no? Inana ang una sa uban kay dili na dayon sila motuo sa ubang mga bersikulo kay tawar may gahimo na. Pero kung atong basahon, kung mutuo ta sa Biblia sa 2 Pedro 1:21, Brother Ivan, pwede ko basa kanina diya. Tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tawo, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Muna nga tumasabtan nga ang mga balaang tao nga gimanduan sa Espiritu Santo, wala gyud sila kahimos na kugalingon labi na ni Moises,
adto kang Juan Liberador sa pinadayag, minanduan sila sa Espiritu Santo, dili sila kahimo sa mga pulong sa pagsulat kung wala magmando ang Espiritu Santo. Muna nga kining pulong sa Ginoo ato gyud nga walay pagasayloan, no? Walay kung naay umaga human kana mo kung mogamit pod nga wala barbay pagasayloan unya pagbasahan sa Levitico 11 wala na Brad. O basahan pod sa kining sa Maayong Balita kay Juan wala po di gyapon tuan gyapon ang bombasyon sama sa giingon ni Kristo nga bisan usa ka tulpok o kudlit walay pagasayloan sa kasuguan. Naila ra gyapon laktawan sa kasuguan kay wala na. Mo na nga bantayanan kaya magtutudlog so kita nga mga nangandoy gyud og tinuod nga kaluwasan ato gyud nga timbang-timbangon igsuon mo nang giingon bitaw sa 2 Juan ang unang Juan kapitulo 4 bersikulo 1 nga sutaan ninyo ang tanan. Ayaw gyud mo gingon nga kuan man na sila kanang dili ta maminaw na kay lahi ng relihiyon ato ara, no? Pero ang Biblia kung mutuo ta sa daang tugon ang tambag ni Apostol Juan sa unang Juan 4:1 daw pwede ko basa Brother Joel. Sige ngon dia. Unang Juan kapitulo 4 bersikulo 1. Ay, Joel. Walang hindi gugma. Ayaw ninyo pagtuuhi ang tanang espiritu. Hinunua, sulayin ninyo ang mga espiritu sa pagsuta kung sila iya ba sa Dios. Kay daghan ang mga mini nga propeta nga nanagpanungha sa kalibutan. May atong bantayan igsoon nga magtutudlo manungha sa tibok libutan nga mga mini nga mga propeta kunya. Mingon ta ba nga mga maayo man ni sila mga labi na kay mga maayo nga dagko kay profesyon, no, mahadlok din ta, mataha din ta kay sabi na nagtuon yun sa Biblia. Pero mini nga bantayan ni son kay ang mga tudlo sa uban nga ayaw nang paminaw sa ubang relihiyon na. Kay naimana ninyo ayaw nang paminaw. Niya ang Biblia nagtamba nga sutaan ninyo ang tanang espiritu kung iya ba sa Dios niya. Kung dili ta mosuta sa uban, sirado na tas to kasi una kay sakto na ta. Munay bantayan ni son kay kining Biblia ang tibuok gyud atong tuhuan o namo pigitambag sa Biblia nga isalikoy ninyo ang mayo ug sagupan ninyo ang dawtan. Ayo, bali. Isalikoy ang dawtan ug sagupan ninyo ang mayo. Sumala sa unang Tesalonica 5 bersikulo 20 ato yung basahon na kay sa Biblia man god naay mga nahitabo ba nga mga positive naay mga panghitabo nga negative. Usahay mao na mga kasaysayan nganong wala sila maluwas kay naa sila buhat nga dili maayo. Mo na atong bantayan igsoon kay Biblia gisaysay siya nga sumala sa unang Korinto bersikulo 10 kapitulo 10 bersikulo 11 nga gisulat ingon nga pasidaan, no, ang Biblia muna nga atong masabtan igsoon nga kining pulong sa Ginoo maghatag nato og katinawan, no, muna nga ako hatag pastor. Okay, salamat. So, na-follow up niya. Kung ang tibuok Biblia ang angayng tuhuan pastor nganong magkalailahi man ang kasulatan good pastor panahon ni Jesus wala na daw na kay gibag-o na niya ang tanan. Ikaw daw Brother Magalion daw be. Ginoo nganong nagkalahi-lahi may gabi kanatong tanan no. O matud pa sumala pa sa pangutana sa tuig isa ka isuon nga ngano nga nagkalahi-lahi. Dili. Ang iyang pangutana man gud kanang punto man gud niya unta. Kay na bang asa may angay tuhuan ang bagong tugon o ang daang tugon? Kalailahi man gud, no? So asa may angay tuhuan nganong gidapat jud tuhuan ang tibok Biblia kana ang iyang punto gud. Kani magong Biblia mga kaigsunan dili pod mahitabo nga ang daang tugon ra nga to ang tuuhan kay mo gani nga gitawag nag Biblia gani no dili pod na mahitabo nga di po na siya matawag og Biblia og daang tugon lang no or bagong tugon kay sumala pa sa atong mabasa mga kaigsunan no nga ang pulong sa to ang pulong sa Dios nagapadayon gina siya mga kaigsunan no. So mabasa na to sa daang tugon nga ang pulong sa Dios magapadayon. So
nagbut pasabot nga dili lang sa ingon nga sa daang tugon ra pud nimo na siya nga mapamatud-an. No, kay wala man pud tay mabasa gud pud sa bagong tugon nga giusab kato tanang mga kuana, gipang-usab to tanan ang atong mabasa diha ning anhi lamang si Jesucristo aron sa pagtuman niini. No, iyahang gihatag ba, iyahang gipakita sa katawhan, iyahang gipakita nga iyang gituman tong mga tugunan mga kaigsuonan. So dili napoy uban nga moingon pud nga dili na daw sila angay mo kuan kay ang Ginoong Hesus na ning kuan ato ning buhat ato tanan. No, dili po na siya mahitabo mga kaigsuonan kay mabasa po nato diri iubo sa kuan bro ha. Mabasa po nato diri sa Salmo 111 bersikulo 7 nga ang mga buhat sa iyang mga kamot mao ang kamatuoran ug ang hustisya. Kalauman ang tanan niyang mga lagda, napamatud-an sila sa gihapon nga sa walay katapusan, nabuhat sila sa kamatuoran o sa katuliran. O ato pong mabasa diri mga kaigsuonan nga kamatuoran asa 119 bersikulo 160 kamatuoran mao ang natingban sa iyang pulong ug ang tagsa-tagsa sa imong matarong tulumanon nagapadayon sa walay katapusan. No, so walay katapusan ang ulong sa ato ang Ginoo mga kaigsuonan. Dayon siguro maulang siguro na ako. Okay, so muna siya mga kaigsuonan no nga dili gid pwede nato hagpatan ang Biblia kay pilion lang nato ang nahaom sa atong gusto. Muna gihimo sa uban nga riyon gitudlo sa ilang mga pangulo pero dili na mo ay kabubuton sa Dios. Kaya nga ato igsuon nga unsay kagustuhan sa Dios mo gyud ato nga masunod no, sundo nato. Dili pwede ang ato ang gusto. Dili pwede na to hagpatan ang pulong sa Ginoo. Ug kana delikado kay ang atong kaluwasan ana. Kay ang prinsipyo ba sa Ginoo kung nakulangan lang isa, sama lang gikuhaan nimo ang tanan. No? Makalapas sa kabahin, paglapas sa tanan. Yeah. Na kay gustong tumanon sugo sa Ginoo kini kay gaan-gaan ra ni. Mo man style sa ubang nga reliyon. Paghawa ni Felix Manalo sa SDA, nagtuko din siya reliyon nga dugo ray bawal. Kabalo siya unsay mga bawal kay gikan ko siya sa SDA nahimo siyang one of the most outstanding evangelist sa Seventh-day Adventist. Pero pag himo niya iyang kagalingong grupo, na siya gibawal pero katurang dugo. Ang uban nga bawal wala na niya gibawal. Kay kabalo siyang mo na usa na sa pinakalisod nga doktrina. Muna nga diha nimo masabtan ba nga dili ina pwede sa mata sa Dios igsuon kung gusto tang mahimong honest atubangan si Ginoo. Gusto nato nga mapahimuot ang Dios sa atong kinabuhi. Dili gyud ta magtener nga ana nga klase nga prinsipyo makaigsunan kay ang giingon sa balaang kasulatan tibuok gyud no, tibuok gyud ka. Kuhaan gani nimo usa ka bahin, kuhaan pud imong bahin dito sa langit. Kung dungagan nimo, dungagan pud imong hampak. Nang dili gyud pwede igsuon. Unsay kabubuton sa Dios, mabugat man na sa tuar dili. Naandan man na nato dili, kinahanglan iampo nato ang tumanon na nato. 1763 maayong gabi pastor kanang ang sanghong mini na nga propeta. Yes. Kay usa na sa nag-claim ug ang kaluwasan makisunan walay God the Mother. Muna nga iya ra na. Kay walay gisabot niya nga ang Ginoo sama sa tao nga naay inahan, naay amahan, naay anak, napoy inahan dapat. Dili man na mo ay giingon sa Biblia nga naay God the Mother. May pa ang mga non-Catholic Christians, pastor, sama ninyo makaako pag balay-balay aron pagsangyaw sa pulong sa Dios. Ambot sa pure Catholic kung naga-house to house ba, dalaygon kay mo pastor lipat-lipat jud ang pulong sa Dios, pastor. Gigamit sa yawa, no? Aron paglipat-lipat. Mo nay gihimo sa kaaway sa panahon ni Kristo. Sa dihang gitintal siya si yawa. Mateo 4 basahon na to. Diyan mo mabasa nga ang yawa nagamit usab sa pulong sa Ginoo. No, gigamit pud siya Biblia. Kung dili day tanang nagamit sa Biblia karon, iya sa Ginoo. Kay bisan ang yawa nagamit pud sa ingon. Muna nga diha nimo mahibaloan makisunan nga kinahanglan jud nga basahon jud nato. Kinahanglan nga paminawan jud nato. Kinahanglan palaluman jud nato kay aron nga na ang mga pamaagi sa kaaway daghan ang nagbuhat nga ang pulong sa Ginoo ilang gigamit sa paglipat-lipat na ay uban gigamit nila aron sa pagpadato naman na sa unang Timoteo 6
versikulo 5 sa may balita, Brother Ivan, palihogan ko. Nga ang uban nga ilang gigamit ang reliyon aron sa pagpadato, munang nagtukod sila reliyon aron madato sila. Sa basahon gani ha. Musangkot og kini sa walay hunong nga panaglalis sa mga tawo nga dili makasabot ug wala na magbaton sa kamatuoran. Nagdahom sila nga ang reliyon usa ka paagi sa pagpadato. So na uban nga nagamit sa pulong sa Ginoo aron manegosyo lang, no? Ang uban mogamit sa pulong sa Ginoo aron makakwarta lang. Muna nga gigamit nila aron pagpadato. Munang gilipat-lipat niya ang mga tao. Gisakya na sa yawa, gamitan pog mga bersikulo, yung nga tao ganahan magsayon, no? Karon ng panahon na ganahan instant noodles, no? Instant lang tanan, gusto sayon na lang. Una nga pagbasa nila sa Biblia na ay sigpit na apoy lapad nga dalan. Moingon na yung tao, Ginoo, walay shortcut, no? Ngintay shortcut, no? Kaya ang langit sigpit man, wala laing dalan Ginoo, pwede shortcut, no? Papasano mo, walay gaanan ni Ginoo, walay ikwintas lang Ginoo, dili lang nako pasanon, pwede kwintason lang, no? So ingana ang tao ba, maghimo jud siya kagalingon niyang gusto. Umuna nga diha nimo makita nga masukod kung unsa gi pagtuo, unsay gugma nga iyan sa tao. Muna nga diha nimo mahibaluan nga ang pag adtog langit makisunan dili sayon alang ni adtong mga tao nga walay paghigugma niini. Kinahanglan jud ang tao adunay sincero, adunay lalong kadugtungan diha kang Kristo. Kung gusto tang mapahimuot ang Dios sa atong kinabuhi, gusto nato mahaom ang Dios sa atong kinabuhi, so kinahanglan aduna tay saktong pundasyon diha kang Kristo. Salamat sa pag-share, Zelani Lambuhon, Savannah Sinclair, Nilay Cosito, Benito Katilok Sayon Jr. Sa uban pa nga nag-share, salamat kayo. So muna siya makisunan nga bantayanan, no? Bantayanan jud kayo kay ang pulong sa Ginoo gigamit pod sa mga kaaway. Gigawit pod sa mga kaaway sa Ginoo. Muna nga, moingon bitaw si Kristo nga pagbantay kamo. Isa akong pagbalik daghan ang mutungha nga mga mini nga Kristo. Kaya kanang mini nga Kristo dili ra ba gyud nga pras basa mini bitaw nga klaro kayo mini gyud kay bulingit ga abnoon og dagway kining mini nga mga magtutudlo Brother Ivan sa Mateo kapitulo 6 kung imong basahon diha nga kining gisgutan nga mini nga magtutudlo bantayanan kaayo kay maayo nang porma, maayo kaing tao, dili ka kaingon nga mini gyud nga para sa nang minion nga tao. City 15 basahon na ta. City 15 de. Apan kung dili man kamo mapasaylo City 15 natiyo. Kinahanglan magbantay sa mga mini nga propeta nga muanha kaninyo nga managsapot sa pagkakarnero. Apan di ay susulod nila sila mga lubong nga manunukob. No? Muna lisod kayo Brother Tony. Kay kung ilang tanahon pagbalik ang ilang mga leader pagkabutan ani. Maayo man kayo. Pagka maayo ni pastora managdanong kayo, grabe kayo mo smile, grabe kayo. Mabi mo yun, lisod po og istrikta ka diha, lisod po magminaldito ka diha, maayo man yun. Daw kalnero, pantayanan igsuon kay lubo di ay manunukob. No? Una nga, saan man nato pagbantay igsuon nga, kini nga magwali, iya sa Ginoo. Number 1, makisuunan. Number 1, nga iya sa Ginoo nga magwali, wali yung kasuguan. Eh kung wala na gani kasuguan makisunan, apiki na kina nga reliyon. Apiki na kina nga tudlo. Apiki na kina nga magtutudlo. Kaya ang kabubuton sa Dios kasuguan niya. Kung wala o na gani, puingon na gani ang imong rin. Sorry kayo ha sa mga maigo masakitan. Pag muingon na gani ang imong mga pastor, imo ang magtutudlo sa reliyon, wala na isugo. Gugma na lang. Kay gugma na lang, pagtuo na lang, tugo na lang ta, wala na isugo. Piki yung kaya na ison. Nagingon sa kalibutan, simi-ipit dito na. Naman, pinadayag 12-17. Nasuko ang yawa ni Adtong na nagtuman sa sugo. O ang yawa, ang dragon, yawa yan. Nasuko, ngadto sa nagtuman sa sugo.
Ang uban pag mag-isgot na tagsugo diri, pagkaon na gani isgot na nato adlay papahulay napulo ko daghan na ning imong react. Kang gitudlo sa mga pastor wala naman daw na. Di naman daw na. Ang Israel naman daw na. Tingala ta kay Israel lang daw na. Pero gamit ang Biblia nga puro sa salita ang nagsulat na. Muna igsuon. Muna nga bantayanan kay tinuod na imong giingon igsuon gigamit sa paglipat-lipat. Pero at the same time, kung naay mini nga magtutudlo na po'y tarong. Sama ba pag-ingon ni Kristo nga mutungha ang mga mini nga Kristo. Pero dili tanang Kristo mini kay naa po'y tinuod nga Kristo nga muanhi. Naa po'y mga mini nga Kristo. Nadakpa na sa Davao ang isa. No? Muna bantayanan kay naa po'y tinuod. Muna nga aron mailhan nimo ang tinuod isuon balik ka sa balaang kasulatan. No? Dili ka magbase sa imong dughan. Di ka magbase sa imong damgo. Di ka magbase sa imong banabana. Basihan nimo ang kasulatan. Susiha, basaha, no? Diha sa basahon ni Hiyuba. Balik gyud ka sa balaang kasulatan ni Isuon. Manang namugnan natong programa kay na may uban nga di na mo basa. Nay uban nga kapuya na og basa. Di laot na ang mata pagbasa. Ang uban po busy sa paginabuhi, wala na 'yung panahon sa pagbasa. So namugna ni nga programa kay kami ni mo mubasa para sa inyo No, ang inyong buhaton igsoon inyo na lang nga dawaton. Kanang giingon 15:16 sa Jeremias Brother Ivan nga ang akong imong pulong hingkaplagan ug gikaon ko sila sa gani ha. Ang imong mga pulong hikaplagan ug gikaon ko sila. Ug ang imong mga pulong alang kanako mao'y kalipay ug pagmaya sa akong kasing-kasing. Kaya ko ginatawag. So muna ang atong bation ta. Og naglaom ko nga mao po na ang inyong gibati karon. Nga ang imong pulong Dios ikaplagan og gikaon ko sila. Ang imong pulong pagmaya og kalipay sa akong kasing-kasing. Nang naglaom mi magsuon sa inyo ang pagpatalinghog sa inyong paghatag og panahon sa mga pulong sa Dios saman nga inyong gipakaon ang inyong espirituhanon nga lawas sa mga espirituhanon nga pagkaon. Kaya kung atong lawas igsoon gipakaon nato katulos sa kaadlaw, ang pulong sa Ginoo dili nato hikawan ang atong espirituhanon nga lawas sa espirituhanon nga pagkaon kay mao day ni paagi igsoon aron nga mahimo tang healthy. Dili ta malnourish pagdating sa espirituhanon nga bahin. Kay nganong ang tao humok makasala, nganong ang tao lagmit maisahan sa kaaway. Ang giingon sa Biblia 5:13 sa Isaias Brother Magalyon 5:13 nganong nabihag ang tao basahan nga nito. Busa ang akong katawhan ginabihag tungod sa kakulang sa kaalam ug ang ilang halangdong mga tawo nangamatay sa gutom. So sa dayson ang akong katawhan ginabihag tungod sa kakulang sa kaalam. Sa Osias, gilaglag ko ang akong katawhan tungod sa kakulang sa kahibalo. Kung kita makulangan, kung kita atong hikawan ang atong kagalingon sa mga butang, nga makatabang sa atong pagtuo, sala na gina nato. Libre na. Kaya kung kita mo basa, maglabad man atong ulong basig bersikulo, sa may buot pa sa buton yun, lalong pag yun. Ipangutanan lang na nato ni Pastor Mahusay. Sure, take mo diha kay kami na'y bahala mo hagpat, kami na'y bahala mo pasabot sa inyo unsay mga bersikulo. Kung dili na gyud maka kuan ang tao, kung unsay kabubuton sa Dios kay ang pulong sa Ginoo libre nga among gihatag diha kaninyo aron kamo mahisayod unsay kamatuoran. Dili na mo igsapayan kung na may mga yaga-yaga, na mga pagbagulbol, na mga balikas, na mga pagtunglo, ug na mga pagbahad sa kinabuhi namo tungod sa among pagwali diha kang Kristo. Di na namo ipisapayan. Basta kay mapaabot lang sa inyong panimalay, mapaabot lang diha sa kanimo ang mga bililhon nga mga pulong nga mubidlisiw kini sa ato nga mga kinabuhi nga mo'y muhatag kanatog danag sa atong mangitngit nga kalibutan tungod sa sala. Ang mga pulong sa Dios gikan sa balaang kasulatan. Muna ay atong giapas diri mga kaigsuonan. Munang karong panahon na kung amo pag yung isa-isahon ang matagbalay sa pagpamalay-balay, busy kay ang tao. Munang pinaagi sa kahanginan, pinaagi sa social media,
gipaabot namo sa mga bubong bisag asa pa mong bahina sa kalibutan. Kung na madungog ninyo ang atong radio program, kung makita ninyo ang ato nga wali sa social media, wala di na gyud kabasol ang tao mga Ginoo, wa man ko kahibalo. No, di ka pwede moingon nga ignorance of the law excuses no one jud. Kay karong panahon na igsoon ang wa di na gyud ka excuse pud ang tao. Kay ang mensahe sa kamatuoran libre gihatag kanato. Muna siya ang kanindot diha mga kaigsuonan, no? Magkalindot diha sa kamaayo sa Dios sa ato nga kinabuhi. Okay, padayon ta makisunan na idaghang request nga awit ato sang ipa-planning uban be. Samtang nagpaabot ta sa uban pa ninyong kuan. Na may pangutana na request si Sister Palilios tumingin ka sa langit. Atong testingan nigtan-aw ni sa langit be. Tumingin ka sa langit. Distingan sa nato pagita lagi mong tumingin sa langit ha. Sa kawit una alang kanatong tanan. Bakit ka nalulumbay? Bakit ka nandulupay-pay? Ang lahat di pa tapos. Para sa'yo'y may bukas pa. Pasanin mo sarili ko at susunod ka sa Kanya. Siyang naging buhay mo, puso niya'y para sa'yo. Umiikat ang langit, pagkat nandun ang pag-asa. Ang mga bagay sa lupa ay nagtutulog ng buhay. Umiikat ang langit, pagdating niya'y malapit na. Ulitin itong aking, pagdating niya'y malapit na. Sa diyang kanya, marami pang kabiguan. Ngunit naman naigsarin kung siya mo susundin. Sarili ay mag-asahan, pagkat walang magagawa. Ang kanyang abot bigaya, ang siyang kaluluwa. Umiikat sa langit, pagkat nandun ang pag-asa. Ang mga bagay sa lupa ay nagtutulog ng luha. Umiikat sa langit, pagdating niya'y
ang mga bagay sa lupa ay nagtutulog ng oras. Uminis ka sa langit, pagdating siya'y malapit na. Ulitin itong gagawin, pagdating niya'y malapit na. Ulitin itong gagawin, pagdating niya'y malapit na. Daghang salamat sa mga lawiton. Tumingin ka sa langit, no? Kaya naayos dito ang paglao mison, pag-asa. Wala nga ang tao makisunan mo. Tanaw gyud siya sa mga langit ng butang. 3:2 na sa Kolosas. Sudungang butang langit nun, no? Kay dinhi sa kalibutan makisunan kining tanan nga atong gihaguan, kining tanan atong gipaningkamutan, biyaan ra gyud nato ning igsoon. Wa tay madala. May giingon sa Biblia nga natawo ta nga way dala, natawo tang hubo, mubalik ra pud ta nga way hubo, nga hubo ta. Og sa tubangan sa Dios ang atong dala, ang ato ring kasalanan. Unang Timoteo 6 versikulo 7. Basahon gayon nato. Nga mo na realidad nining kalibutan makisunan. Sa nato budayban palihog. Ay wala kitay bisan unsa nga kadalangan ni sa kalibutan. O siguro na lang gayud nga dili kita makadalag bisan unsa ngadto sa gawas sa kalibutan. So klaro iso no nga ang tao wala gyud dala, wa gyud tawo nga tao iso nga nagkumkum og kwarta. Ang tanan gyud iso walay dala, mobalik ra gyud putang wala. Ug wa tay laing tubang sa tubangan si Ginoo, ato ra gyud mga kasalanan. Muna nga Salmo 49:16 brother Tony palihog ko. 49:16 ug 17 sa giingon salmista David diha. 46, 49:16. 49:16. Laway. 49:16. Gini. Ayaw pagkahadlok sa diha nga ang usa ka tawo maadunahan. Sa diha nga ang himaya sa iyang balay mudugang. Kay Sa diha nga siya mamatay, siya walay madala bisan mausa. Ang iyang himaya dili usab manaog sunod kaniya. so mo na realidad di data ay masuya kay kanang na mamatay na, hindi ka po na makuyog. Pero nato yung artista nga nakita nako nga ang iyang nindot king sakyanan giapil yang lubong, yung mga kwarta. Pero ambot lang po kay gwapo to kalota pod paghuman. Kay mo may gibutang niya sa Laswell ang testament nga ikuyog niya pero wala lata gyud tag sa tubangan sa Dios. So agid tay laing atubang nato ang ato mga kapakyasan muna nga didto gyud ta sa mga butang pang way katapusan atong husud-ungon. Ang tao gibutan nga mamatay sa makausa og tapos niya na paghukom na igsuon. Matag usa kanato na ay kaso nga atong atubangon sa Dios, matag usa kanato na atay lista dito sa langit, record sa tanan natong binuhatan. Muna nga kung dili ta magtarong aning kinabuhia makaisunan, naagid tay atubangonon nga kaso. Walay laing makatabang ana. Kung din sa kalibutan pwede ta maabsulto tungod sa kwarta, impluwensya, unsa bang mga ginikanan nato, tubangan sa Dios. Wala gyud igsoon. Kita ra gyud ang makatabang sa tong kagulingong kaluwasan. Muna nga kinahanglan ang tao maning kamot siya sa iyang kagulingong kaluwasan sa iyang pamilya. Kay magbinasulay ra ba? Narabag na nga magbinasulay ang ginikanan, magbasulay ang mga anak, ikaw magud pa, ikaw magud ma. Kabalo magid unta sa imo. No? Tungod ninyo inyong gipugnan ang kamatuoran mo nay hadlo kayo. Nga sa dakong adlaw magbinasulay mag tinudluay na kinsay sad-an tungod kay wala dawata, wala tabangi,
o wala tumana ang mga kasuguan unya naantay kahigayunon mo nay hadlok kayo tubangan sa Dios. Okay, padayon ta mga kaigsuonan. Sunod nga pangutana atong hatagan sa pagtagad. Mangutana ko nganong dili man mo ganahan anang mga pagkaon nga ang Ginoo may naghimo ana sa mga pagkaon. Kasagaran kini tingaling baboy, kini tingaling mga seafoods, no? Ginimo man na sa Ginoo. Nganong mang dili daw ta ganahan ana nganong di ta mo kaon ana. Tinuod jud igsoon, no? Nga di ta mo kaon ana bisan pag unsa na kalami. Yung ang uban kasagaran mao man gyud ang paborito man gyud na kinaham man gyud na. Pero ngano man gyud nga dili nato na dawaton igsoon. Tungod na sa among paningkamot pod nga matuman ang kabubuton sa Dios. Kay gusto lang gud namo nga sundon ang iya sa Ginoo. No? Kay kun amo alay matuman igsoon aw nganong lisod-lisodon gud? Nganong palisdon gud mo? Nganong bawalan gud mo? Pero di mata ka question igsoon kay ang Ginoo man ang ingon na, no? Muna nga sama lang nga atong gi-question pud ang Dios nganong man Ginoo? Ang Ginoo mo'y nahibalo. Siya mo'y naghimo ana at siya mo'y magbuot kinsay ug ansay angayan sa tao kaunon. Ug daan nang gisulat niya ang paghukom usab akon mo tuman jud ta sa atong gusto aduna siya paghukom. Hindi na ba gina niya bakwion unsay gilgula siyang baba. Munginungdan igsuon nga tungod sa among kahadlok nga base unyag mo na kaingnan total mabuhi naman gid pud ang tao kay naamang gyud ipakaon pud itugot sa Ginoo wala na mo tuman, no? Kaya sahi man gud murag dautan na kay ta to Brad Tony kay nganong nituman ta ana. Murag kita mo inapasanginlan na noon nga kita na nooy hinungdan nganong bawal na. Nga unta igo ra man ta ning tuman. 5219 Good PM Pastor ingon sa Muslim dili jud daw Ginoo si Kristo kay isa ra daw ang Ginoo kadtong dili daw makita. Pwede ba mo maghatag og verses pagpamatuod nga Ginoo si Kristo? Salamat Pastor. Brother Tony, ikaw daw Brad. Pwede ba daw ta makahatag verse? Pwede ka o di lang tingali ta pwede. Kino kay nangandoy gini siya nga kay kini mong pong salamat kay Igsoon sa imong pagpakabana gyud kay kini mong ubang reliyon. Daghan ra bang moingon nga tao si Kristo, no? Nya naay mabasa nga si Kristo nahimo yung siyang tao pero bahin sa iyang atong hatagag bersikulo kay sa Tito, palihog ko Brother Magalion, sa Tito Kapitulo 2 bersikulo 13. Ayun ato pong basahon ang Roma, no? Kay say inanata ato lang kung basi-basihan atong Biblia wala gyud makulang ang pagtulunan nga mao gini ang magahatag kanato og gitawag og lamparahan, no, sa atong mga tiil ug kahayag sa atong alagyanan ang pulong sa Ginoo. Una nga sa ato silang pagbasa Tito 2:13 nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Dakong Dios ug manluluwas man si Hesukristo. Muna nga kung hatag una sa imo nangutana nga naagi bersikulo din daghan pa iso nato pang puna, no? Ato ihatag ang panahon sa kaubanan nato sa pagdugang. Okay, Brother Ivan, dunagi Ivan. Brother Joel. Ay, Brother Magalion. Wala na? So, igsoon, ang pagtuo manggod sa itong mga higalang Muslim nga si Kristo, Prophet Isa, no? Propeta lang sila. O wala tay problema ana isuon kung propeta si Kristo. Kay mo tuo mapunta nga propeta gyud si Kristo. Pare siya, pastor siya. So di na malalis pero sa Biblia kung mutuo ta sa Biblia, ang Biblia daghan kay mga bersikulo nagpamatuod dito 2:13 o nang Juan 5:20, Roma 9 bersikulo 5, Mateo kapitulo 4 bersikulo 10, Juan 1:1 kanang Juan 17 bersikulo 5, Pinadayag 1 bersikulo 18, Pinadayag 22 bersikulo 5,
Dagan kay mga bersikulo makigsuonan pagpamatuod sa pagka-Dios sa atong Ginoong Hesukristo. Muna nga kung dili nato dawaton kana nga kamatuoran, kung dili ta mo tuo sa Biblia, mahulog yun na nga dili Diyos si Kristo. Pero kung honest ta, pulong si Ginoo, dawaton na ta ang Biblia, mababasa man gud, mapamatud-an man gud. Dili siya malalis. Muna siya nga diha nimo masabtan ang kamatuoran. Muna ang sikreto sa uban dili nila pabasahog Biblia ang ilang mga membro. Nabi ta Kristiyano nga riyon nga Kristo, nagpatuo sila gatong nga dakong Diyos ug manluluwas. Dakong Diyos ug manluluwas. Si So muna siya makisuunan ang kamatuoran diha nga dili na siya malalis, no? Nga kamatuoran nga na-record sa Biblia. Muna naiuban sa akong gikingon naiuban nga riyon nga ang ilang buhaton dili nila pabasahon, sila lang nga mga ministro ang mubasa sa Biblia. Sila lang ang dahil katungod mo interpret sa Biblia kay kung pabasahon magud dasigo nila nga magtuon pareha sa tuang dasigo ng mga membro mubasa sa Biblia. Basig malibog niya, makatagbo niya sa mga bersikulo nga nagpamatuod nga si Kristo Dios. Magubot sila nindot ra kay sila simbahan. Muna ang ilang buhaton nga dili ginila pabasahon. O ilang tudluan nga pahungit ra gyud mo unsay ingon sa mga pastor mo ra gyud. Ninyo ang kuan muna yung sekreto. Muna nga, which is mali mga kisuunan kay sa likoy nato ang pagka-Diyos atong Ginoo. Ang iyang pagka-Ginoo nga naan naman na siya daan. No? Naglungtad na siya sa pagka-Diyos. Sa iya ang kinabuhi, Filipos 2, 5 ngadto sa 8, siya igsuon, naan na siya, wala pa'y kalibutan mga kisuunan. 17:5 sa Juan, naan na yun siya igsuon. Colosas 2:9, Colosas 1:18 naa nagyud siya makisunan dili na malalis ang Biblia lang ang atong gamiton. Ug basahon nato ang Biblia kung mutuo tag Biblia pero manghagpat ra pud ta nga mugamit naman go ingana uban mugamit og bersikulo sa Biblia nga tawo ra si Kristo ingon ang Bible ningon si Kristo ang Bible propeta si Kristo nya ubang bahin sa Bible naman pud giingon diha nga Dios si Kristo di na pud noon dawato na pud mo na pait diha. Muna siya igsoon ang daghan kay bersikulo, no? Daghan kay wala gyud nagkulang Ginoo paghatag ana pagpamatuod nga siya ang anak makaisunan dili lang taman sa tao. Pero mo lagi na mo po na ila ang gustong tuuan wala. Di pud ta kabuot ana. Kay si Kristo nagpakaubos man gyud siya. Nahimo man siyang tao. Pero wala nagpasabot na wala na iyang pagka-Dios. Okay, salamat ang Dios magapanalangin. Padayon ta mga kaigsuonan, no? Kumusta sa atong mga tigpaminaw diha sa labangan, no? Sakop sa labangan nila. Okay, salamat sa mga nag-share sa ato nga live. 57 ka mga nag-share sa atong live. Doon na pipila ka mga minuto na hibilin sa atong program igsuon alang sa atong programa. Nabay mga pangutana diha. Kabahin sa atong kaluwasan. Kining pagka Dios ni Kristo makisunan kining incarnation nga gisgutan sa Biblia daan na ning gitagna sa balaang kasulatan 7:14 sa Isaias nga ang anak ipakatawo gyud siya no sa birhen muna nga dili malalis nga siya nagpakatawo munang kay nagpakatawo man siya masakitan siya muna yon ay uban pa nga to na ba day Dios nga matuli no na kay nagpakatawo man siya. Dili nato limitahan ang gahom sa Dios. Kaya niyang magpakita, kaya niyang dili magpakita. Muna moingon sila, mutuo daw sila katong dili makita. Unyag magpakita di ang Dios, di na sila mutuo. No? Kaya man dili man nato pwede moingon nga among tuuan nga Ginoo kadturang dili makita. Basig wala gyud na nag-exist nga Ginoo. No? Basig wala gyud na nag-exist kay ang Ginoo igsoon kaya man niyang magpakita. Kung tuyoon niya makisuunan. Muna nga, sa balaang kasulatan, 6:16 sa unang Timoteo siya nga Diyos nga nagpuyo sa kahayag nga dili arang maduol. No? Muna ang atong Ginoo makisuunan. Muna nga, kahibulungan siya, misteryo siya, o dili imposible kaniya kung magpakatao siya, magpakamanlunda siya, kaya kay niya. Dili na imposible sa Ginoo. Muna nga pero dili po ta mo tuo sa Biblia wag po tay mahimo ana makisunan kay
Lisod kayo saon pagluwas sa Ginoo nato og dili na Ginoo. Saon pagkahimong manluluwas niya. Kana no? Savior gud siya. Kung si Kristo manluluwas, kung tuhuan nato nga si Kristo manluluwas, dili kaluwas ang tao sa iyang isigkatao. Diha palang daan makigsunan, ma-foul na. Dili na siya kapasar pagka manluluwas. Kay dili pwede nga ang tao mahimong manluluwas. Kay ang tao dili kaluwas. Diyos ray makaluwas makigsunan. Tito 2:13 na. Bugtong Diyos ug manluluwas. Nagpoabot ta sa bulahang paglaom. Mao na siya igsuon ang tubag sa maong nga pangutana. Okay, padayon ta mga kaigsuonan no. Padayon ta diri sa ato nga programa. Napamoy pangutana diha mga kaigsuonan nga tilukonon. Hala ipaabot na mga kaigsuonan sa ato nga tulumanon. Ato na hatagan og pagtagad ban sa tabang sa Dios. So mo na siya igala no. Kanayon okay. So walay kining important katong atong hisgutan tong bagbalik kay ginihan bitaw. Anta nagpaabot ta sa ubang pangutana. Kining giingon niya katong unang pangutana nga naiteksto daw sa Biblia nga nagkarigag bisan unsa ang imong buhaton kon walay gugma, walay kapuslanan. Mo importante jud ang gugma, no? Nabi siya point po, no? Nabi po na punto. Kay dili good mahimong mapuslanon ang imong gihimo nga pagsimba kung dili pud kinasingkasing. Mo bitaw nga ang napulo ka sugo gipabutang jud sa Dios sa imong kasingkasing. Hebrehanon 10:8 ug 9. Kay ngano man importante gyud pud nga ang tanan, no? Naa may gitawag og lip service Marcos City. Ang sila nagdaig kanako sa ngabi lamang apan halayo ang ilang kasing-kasing. Kay tumano nila basa Magallanes be. Tumano nila ang kabilin-bilin nga kalagdaan sa ilang ginikanan nga ilang supakon ang balaod sa Dios. Mo man na ang realidad. Hinungdan dili nato matuman ang sugo sa Ginoo kay atong hawiran kadtong gikabilin-bilin nga kalagdaan. City size City ugotso basahon nato balik. Mateo Marcos City size magsugod. Nga naay pagsimba nga layo sa kasing-kasing sa Ginoo kay ang pulong lagi sa Ginoo layo sa dughan manggod. Dili madawat kay nanay nakagamot, nakaplastar na daan ba? Basahan nato ha. Marcos 7 bersikulo 6 ngadto sa 7. Ug siya miingon kanila, maayo gayud ni Isaias ang pagkahimo sa propesiya mahitungod kaninyong mga maot. Sumala sa nahisulat nga nagaingon, kining mga tawhan na nagapasidungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil, apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ila mang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamag mga tao. Kutso. Inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios, ug mo'y inyong ginahawiran ang gikabilin-biling kalagdaan sa mga tao. So mo na inahitabo ison. Mo nang mas tuhuan nato, mas sundo nato ang gikabilin-bilin nga kalagdaan sa atong mga ginikanan unsa toy naanda nato nga mga practice kamoy nakagamot ta sa atong kasing-kasing. Hinungdan nalayo na ang atong dughan. Wala ningon si Kristo nga maayod pagkaingon ni Isaiah sa inyo sakto gyud mga maot. O yun mga gwapo. Mga maot ra bagay gamit nga term. Nga kamo nagpasidungog kaniya sa ngabi lamang. Munay nahitabo makisunan kon mudawat po ka sa kamatuoran dayon dili kinasing-kasing magpasidungog sa iya sa ngabi lamang apan halayo ang ilang kasing-kasing kawang ang maong pagsimba kay ilang ikadoktrinang kilagdaan nga hinimo lamang tao. Gibiyaan ang kasuguan sa Dios o gihawiran ang gikabilin-bilin nga kalagdaan sa tao. Munay makaguol kay son, munay usa sa mga dili gud ganahan nga bersikulo sa Biblia. Kay lalimang ka nang makawang niya. Unsa nang kawang ba ito ni? Walay pulis no, useless. Nga pait diya kay nang naghago na ka, butang tala nga.
40 ka katuig nga faithful kay sa Ginoo. Nya makabalo ka nga, mali na ito akong pagsimba. Agansi na kayo, ug mali to. Tamo na lang ning tiwason. Munang uban dili mo dawat. Kay maunay na matan. So gansi na kay sila, moyon sila habog na kayong lubi. No habog na kayong lubi. Muna igsoon, diha nimo masukod nga panglangit bigyan nato pangkaluwasan bigyan na nato, pangkalibutan lang ni ato Muna nga sundon gyud nato unta dapat ang kabubuton sa Dios. Sundon gyud ta nato ang kasuguan sa Dios. O naay mga bahin igsoon sa kamatuoran sa Biblia nga dili man madawat diha-diha, mo singkent diha-diha, iampo sa Ginoo. Nga Ginoo, gusto nako nga tumanon ang imong gusto Ginoo. Gusto nako Dios tumanon ang imong kabubuton, pero ang nakaapan Ginoo supak sa kong dughan. Naay nakaplastar sa kong dughan. At abi ko pagong kasing-kasing tabangi ko pagdaog ani Ginoo. Kay kung akong kabubuton matuman, di man gani. Ang ilam kung pagto pastor kanang pag-ingon sa ilang leader o pangulo nga ang founder na to si Kristo gyud. Ya mubalhan ka diyan na Dili dagang Taura. pagbawal niya ang ilang founder Taura. Mao nay makawang kang pagsimba. Mo nay paagi sa pagdasig sila. Bahala og mga mali ni atong doktrina, importante nga. So ingana nga usahay nga mga pag-comfort ba. Bro, mo lagi balik ta sa Biblia. Na mong ikabubuton ng Dios, na mong ikagustuhan ng Dios. Muna nga, ang ato igsoon kita nay mag-igo anak tanan. Kay di man kita kabuot, naara man gina sa tao. Ang Ginoo po di pud siya kabuot na gihatagan tag kagawasan. Gihatagan tag free will sa Ginoo, natay freedom. Muna nga naara pud sa tao igsoon og gusto gyud niya. Kaya ang kaluwasan igsoon aberto, o ang kaluwasan naara gyud pud na sa tao. Kung dili pud ang tao, dili pud kapugos ang Dios. Dili siya kapugos. Labaw na sa katapusan mga adlaw nga nihit na lang jud kaayo ang interesado sa kamatuoran. Swerte na kayo tayo so naapay na minaw nga mga tao sa ato ang programa. Kay sa unang panahon nagwali sila sa kamingawan, mga tao may mudugo. Karon igsoon ihungit nimo ang mga mensahe, ipamalay-balay na nimo, kuan di mo tagdo. Langawon ka diha, no? Wali ka gradyo, mingaw kayo, dili gyud para sa pasiaw sa kalibutan nga dugukan jud. Wala siya ang realidad. Wala ningon si Kristo sa akong pagbalik makakaplag baka kong pagtuo. Kung kanang dakong adlaw dili nako pagkubsan na pa bay maluwas. Wala nga pamubuan niya among adlaw makisunan nang samtang naapay kay gayunan, samtang naapay gitawag nga karong adlaw, samtang aberto pa ang kaluwasan, kinahanglan ang tao maningkamot na. Paluna ang iyang pamilya diya sa Ginoo nga bulahan nga moabot nga labang kamatayon, bulahan matapos man ang tanan, kita makapaniguro nga naata diha sa kabubuton sa Dios ug naningkamot ta. Wa man ingon nga perfecto gyud nga 100% gyud nato nga sakto gyud ang tanan, pero importante nga naningkamot ta ba. Ang problema mo gud wala gyud tay nilingkuran diha, wa gyud tay paningkamot diha. Wala naninguha. Wala gyud ta naninguha kay singkamutan nga munga. Nga wala gyud tay paningkamot. Wa gyud tay lain mabaso lang ato gyud nga kagalingon. Wala koy oras igsoon, sunod na pud semana sa samang oras ug samang istasyon. Daghang kay salamat sa inyong pagpakig-uban sa atong program. Daghang salamat sa inyong pagpagabana. Na si Brother VG, akong hatagan pagtagad napay pipila ka minuto. Brother Villagonza, bro, sabay ko gamay sa minuto, bro. Unsa di ay ang kaluwasan? Ang kaluwasan, grasya ang kaluwasan. We are saved by the grace, but we are judged according to our works. Kita giluwas pinagi sa grasya. Di na malalis pinagi pagtuo. Pero naay paghukom. O ang paghukom pinagi sa buhat nato. Hinungdan kinahanglan ang tao maningkamot sa pagtuman sa kabuton sa Dios. Kinahanglan ang tao mutuman yun sa kagustuhan sa Dios. Nga dili siya masaway, dili siya moapil sa mga kalihukan. Kaya na may uban nga naanay pagpaningkamot sa pagtuman sugo. Wa siya kabantay nga iya diyang gipasakupan nagpakahugaw pud sa kalibutan. Naman po ingana. Bantayanan gyapon panahon bitaw ni Kristo naningkamot sila pagtuman sa adlaw ipapahulay. Nagtuman sila sa napulo kasugo sa mga kasuguan ni Moises. Pero ang nahitabo makisunan na mga bahin di ay nga iya sa kalibutan nga mo ilang gipadako nga mga kasuguan mo na bantayanan. Mo bitaw nga sa pagtuo sa General Conference karon delikado kayo kay naay mga bahin makigsunan sa pagano nga gi-insert diha sa iglesia, naay mga
na yung mga practice makigsunan nga wala kan adto sa Adventista sama sa pag-apil-apil kalihukan sa Roma kana makapadugta na sa iglesia og posible nga ang atong kaluwasan maapektuhan ni anang bahina makawang kay nga naman kanagingon sa pinadayaga bisan kinsa nga moinom sa binos sa mahugang kaulag sa Babylonia paimnon pud sa binos sa kapungot sa Dios unya ang binos sa Babylonia doktrina biya na ang iya sa kalibutan mga pagano biya ng pagtulunan niya kumuinom ta na paimnon ta sa kapungot sa Dios unya ang binos sa kapungot sa Dios unsa man gani na Kalayo. pito ka hampak no Pito ka ampak. muna nga dili gid pwede igsuon ka tiaw-tiawan dili gid pwede nato balibaran nga ang mong kamatuoran bantayanan makisunan kay gining kaluwasan kausar gid di pwede nga pagbalik sa Ginoo balik sa kay balik na pud ko bantayanan kay suon kay ang pamaagi sa kaaway gipaningkamutan jud ta nga madaog gipaningkamutan ta nga dili ta maluwas mo gipaningkamot sa yawa birahon ta maayo pag-ayo atakihon ta sa tanang paagi aron nga ang tao dili lang gyud maluwas okay wala na ilain so kung wala na ana manamilit ni sunod simana na po sa mga oras ug sa mga istasyon din sa ato nga program gihangin nato si Brother Tony sa pag-offer og prayer atong gihangyo ang tanan sa pagduyog niini magampo ta mga higala sa pagampo. Amahan na mo, nga nagas sa mga langit, dalaygon ka mo sa katapusan, nagpasalamat na sa kami dako, dakan mo amahan, kung simple ka maayo ka na mo, na diin ikaw kanunay, nag-uban nagbantay sa tibok adlaw, antuning do ka oras gabion, sa mong pagtuon sa imong mga pulong amahan, pagpaabot sa mga katawhan, nga uhaw sa kamatuoran, kami naghangyo kanimo, nga ikaw magatabang sa matag usa, nga ang ilang kasing-kasing amahan, ikapain taon nga makasabot, ug mudawat sila, diya sa imong mga pulong, hang siya na, ang among pagtuo pag-alaga di kanimo makasiguro gayud sa imong pagbalik nga moani kini kinabuhi mo katapusan maluoy ka kanamo man tabangi ang matag usa ilabi na gyud sa among mga kaigsuonan nga nagasuporta sa kanunay nalangini ang ilang may palawas mabatnan ug sa financial kinahanglan ug sa estasyonan na may gihimo ni mga instrumento man panangini ilabi na gyud sa tagdumala nini among pastor Mahusay Junior o sa iya mga kauban ng mga pastor nga sakop ini nga mga organisasyon sa tibok nagkalalaing mga dapit amahan ikaw mga panalangin sa nagbuhat sa pagsapot sa maayong balita amo kini tugyan kanimo amahan kay di alam kanimo ang katuman ng karampusan sa amo mga paghago kay wala gid mahimo kung wala ikaw busa ang tanan namong isalig uban sa kapasayloan sa mga sala sa ngalan ug sa gahom Ginoong Kristo nga among dakong Dios ug Manluwas. Amen. Ang kapakyasan mo, siya ang damusap na'y kanina.